ay nakatay ding sogilano. Dawaton ko, dawaton ko ikaw, og isa likway ko tanan nga ba. Sa akong nalagpay ka.
Praise the Lord. Good morning. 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 Morning, Pastor. Dalaygo ng Diyos. Morning, Tanay. Pastor William, Sister Merz, o Satanan, kanya karon din. Good morning, Pastor. Good morning, Brother Bernie Pod. O kaninyong hurot. Adunay sa sintay. 4 tatanan na nakapatong nining atong plataforma sa takna nga alas 3:09. Magampo na. Inong Diyos nining kabuntagon, sugdan dayon na mo ang among pagpaminaw nimo, Ginoo, palihog, hatagi kami insaktong igdulungog ining sayo nga kabuntagon nga walay makabalda kanamo sa pagpaminaw sa imong gusto nimo ipaabot ining mga nagtuyo nimong mga anak sa pagmata aron lamang makatagamtam nining langit nung mana. Salamat nga ikaw magadasig kanamo og magalig-on. Pinagi sa imong espiritu nga imong gihatag kanamo og salamat Ginoo nga matabangan ang among espirituhanong kahimtang motubo kini, madasi kini, malig-on kini og ang tanang girepresentahan namo mapanalanginan usab human kami nimo na panalangini. Salamat sa pagtubag sa mong mga pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Buhat, Kapitulo 2. Sa gitna mo biya, aling buhat, ay nagkaanam ka nindot o karon nga buntag, usa lang ka versikulo ang atong basahon para nindot paminawon sa tanan. Ang versikulo 30 Idos. Dos. Okay. Nalaygo ng atong Diyos. May gugmaon. Maluluyon. Good morning, everyone. That's his email. Right. Buhat, Kapitulo 2. Versikulo 32. Ganahan ko maminaw sa nagapadayon na wali. Isa ba'y dili ganahan maminaw aning mauni ang unang wali diin natuman ang saad sa Ginoong gipaabot nila ay sabo pamiya sa Jerusalem hangtod madawat ninyo ang Gaza ang magtatabang ug karon ato nang nadunggan ang winalihan sa nabubuan sa mga nabubuan na magtatabang nahataga naggahom gikan sa magtatabang ang paghulagway sa balaang espiritu magtatabang og dindot kayo hulagwayon nga nagpadayon ang wali ipasukod ni ining takla hinoon di man ni pagwalihan ni alas 3 ato alam ni gisubli ron ato lumang gisulay pagpaminaw ug atong mahulagway ba nga grabe no pagtibuok nga kalibutan sa ilang panahon sa ilang panahon human nila nadawat ang balaang espiritu naminaw sa ilang wali ug nakasabot silang tanan sa ilang kaugalingong pinulungan nagpabilin nga unsa intriga kayo kini mga panghitabua. Usa ang mga tao wa gyud makuli sa pagpatalinghog nining mensahe ug ang mensahe tin-aw miingon si Apostol Pedro 32 gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini ila kanindutan maura ni atong balasaon karon gusto na ko nga ipa
surok ni atong hunahuna. Tibuok adlaw. Kung si wali ni Pedro, ingon siya, gibanhaw sa Dios kining maong Hesus. Ang gipatay nila sa pipila ka mga misima ng milabay, gibanhaw sa Dios. Ug nganong nasulti ni Pedro tungod kay nag-ingon siya, ug kaming tanan mga saksi ni ini. Mga igsoon, basta gani kay ikaw mo'y first hand nga nakadungog sa mensahe. Nya nakita ni mong katahum sa mensahe. Una nakita ni mong bili sa mensahe. Nya nabati ni mong mahinungdanon sa mensahe. Di yung kamapog ng musulting dunay gahong. Kaming tanan, mga saksi ni ini. Lan ganinuta kayo. Di mudo. Di nato ma inagmay lang, pero makarelita sa diyang atong na-discovery ang dili na discovery. Sa diyang gihatag sa Ginoo nato ang baan unya ang panghitabo nila wa yung tanag duha sa pag sibya may tungod sa nahitabo nila. Gani ako kung una na kong giadtuan ang amo yung kaugalingong lugar sa kalipay nako nga nakadungog og usa ka talagsaong balita panghitabo nga wa sukad na kita. Sukad ko na tao ingon nga Adventista dunay halad sa usa ka iglesia nga mutupong-tupong sa ilang ikapulo og dunay kalipayng talagsaon nga naa sa ilang iglesia. Di mapugngan nga isibya kuni nga naman saksi ako sa panghitabo nga dito yung kus ilang iglesia o gisaysayan kus nahitabo nila. Makarelita ni muna nga sa dihang mi wali na si Pedro, miingon siya, gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini. Dili kay usara, dili kay duhara, dili kay tulura, dili kay upatra, kaming tanan. Kung tanaw na to, mga igsoon, ang mga naghangad sa ilang mga ulo sa itaas, sa nang gibayaw si Ginoo, pila sila ka po? 120? Kaming tanan, mga saksi, din hinagsugod ang pagpakailap sa insaktong mensahis, maayong balita, bato sa mini na balita. Ano nag-ingong kong mini na balita? Tungod kay atong balikon pagbasa, ang Mateo 28, versikulo 15, ang mga sundalo usab na nanumbong sa unsay nahitabo dito sa lubnganan. Usara ang gikanan si mensahe, ang lubnganan. Dito ang mga tinun-an ni Jesus na iyong nabanhaw siya. Gani. Tantalan. Okay. Taliwala nila nakisulti si Jesus samtang gibayaw balik nga to sa langit. Apan adun na po'y grupo sa mga taong sukwahi kadtong mga nagbantay sa lubnganan. Apan ilang gitaguan ang kamaturan. Unya gipadako nila ang balita, bersikulo 15, gikawat sa mga gwardiya, gidawat sa mga gwardiya ang kwarta o ilang gituman ang gisugo kanila hangtod karon mao kini ang balita nga gipakailap sa mga Hudiyo. Tangawara naon sa to nga gikawat sa mga tinun-an ang lawas ni Jesus, gipakailap nga balita samtang di pod kapugnan sa laing bahin ang mga tinun-an na puno sa gahom sa Espiritu Santo, miingon, gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini. Unsay ato ang tanang nakatagamtam sa putahing langit nun
dili magdinalo sa pagsulti sa atong nasinati. Ug maoni karon, matag usa nato, nagsugod nagsulti saksi kita sa kaayos Ginoos atong kinabuhi. Mura po tagawali samas pagwali ni Apostol Pedro sa panahon nga gibuan sila sa balaang Espiritu. Maunay resulta sa miingon kada buntag, ako musunod. Ako musunod.
is the Lord. Buhaton ko kini sa tini nuod. Adunay 105 sa atong plataforma alas 3:23. Dali aray. Asata. Ipadayon to ang it's your money. Is it a second plan for your money? Nagisgot na siya typing sa Biblia. Humani Abraham ang misuno din he. Si Job, the next example we have of typing occurs in Genesis 28. Jacob, at dili si Job, si Jacob had to flee his home because he had tricked Esau out of his birthright. Aning tungura si Jacob nga mikalagyo gikas iyang pinuy-anan humani agi budhi anya igsuog si Esau ni anang katungod ingon nga magulang resting one night during his journey he dreamed of a staircase that reached from earth to heaven. Nagpahuway siya panahon siyang pagpanaw sa kagabi ini ana nagdamgo siya og usa ka hagdanan nga may sangko sa langit gikan sa yuta. Angels of God went up and down the staircase. Mga manulunda sa Dios nagakasakag kanaog ni ining hagdanana. In the dream ni aning damguha, God appeared to Jacob and promised him the land he was sleeping upon. Ni ining damguha mipakita ang Dios kang Jacob og nagsaad sa yuta diin siya nagkatulog. Many thousands of descendants and protection wherever he went. Isaaran siya sa Ginoo kakining yuta yang gitulgan isaad sa Ginoo niya og sa mga nilibo niyang mga kaliwatan og kini kabahin ang isaad nilibo kakaliwatan og usa niini protection bisan asa siya wag. When he awoke the next morning, siya dahil nakamata na siya pagkasunod buntag. Jacob built an altar on the spot. Nagtuko din siya halaran. Diha. Then Jacob made a vow saying, o nagngay, nangit, naghatag, naghimo siya pakigsaad. Pinagis pag-ingon, if God will be with me and keep me in this way that I am going, kung ang Diyos mag-uban ako kung iya kong pag-aampingan ining dalanang akong gipadulngan and give me bread to eat o maghatag ka na kong tinapay sa pagkaon and clothing to put on o sapot nga akong isulob so that I come back to my father's house in peace nga si diin makabalik ako pinoy-anan sa kong amahan dihas kalinaw then the Lord shall be my God. O ang Diyos, mo'y mahimo na kong Ginoo, ang Ginoo, mahimo na kong Diyos, and this stone which I have set as a pillar shall be God's house. O kining mga kining bato, nagihimo na kong punda, haligi, mahimong Pinoy anan sa Diyos, balay sa Diyos, and of all that you give me, I will surely give attend to you. Og sa tanan nga imong gihatag kanako sa pagkamatuod magahatag ako og ikapulo ni ini Genesis 28:20-22. Imagine tanan gihatag sa Dios kaniya hat iuli niyang ikapulo maghatag po sa ikapulo. So may di makahimo ana nga gitagaan mo kasi Ginoo unya pahatagon ka lang balik sa Ginoo. Ikapulo. Here again. Dinhing dapita. Jacob took the initiative to commit 10% of his income to God. Naghimo sa pakigsaad nga magahin sa 10% ang kinitaan ito sa Diyos. The Lord did not demand it of him. Wa nigi. Sok na sa Ginoo. Sa iya, instead, the patriarch willingly offered it sa kinatimot po
apan sa pag sa kinabubuton kini nga patriarka naga halad ni inis sa kinabubuton choosing to put God first, gipili niyang unahon ang Dios sa iyang kinabuhi in his life and demonstrating his commitment with his tithe. O gipakita niyang iyang pakigsaid, pinaagis iyang ikapulo. Years later, when God presented his law to his people in written form, he included the provision of tithing, mga katuigang milabay. Sa diyang gipadayag sa Ginoo ang iyang balaod nga to iyang mga katawhan sa sinulat nga matpaagi, iyang gisukip kining provision sa tithing, kay pamaagis ikapulo. By now, God's promise to Jacob in Genesis 28 had become reality. O sa pagkakaroon, ang saad sa Dios ngadto kang Jacob sa Genesis 28 na himong tinuod. At the time of the Exodus, God again declared the law of the tithe. Panahon sa mga panggawas, pagpanaw, Exodus, ang balaod ang Dios ut subli nga nagdeklara ni ini nga balaod sa ikapulo and the law of the central storehouse in Deuteronomy 12 and 14 og ang balaod sa ikapulo og sa sudlanan ini ang tipiganan ni ini ang sintos tipiganan ni ini diha sa Deuteronomio 12 o 14. But when you cross over the Jordan, sa diyang tabok ka na sa Jordan, and dwell in the land which the Lord your God is giving you to inherit, sa diyang magpuyo ka na dapit din ang Ginoo ng imong Dios, maghatag ka nimo niini, and He gives you rest from all your enemies round about, o maghatag ka nimo kalinaw sa tanang kaaway nagpalibot nimo, so that you dwell in safety. And then ikaw na anas kasiguruhan, kapuyos kasiguruhan, then there will be a place where the Lord your God chooses to make His name abide. Then na doon na po'y, dayon doon na po'y dapit din ang Ginoo ng imong Diyos. Pagapili ay dapit din siya magapuyo. There you shall bring all that I command you. O dito ni mo dalon ang tanan akong isugo ni mo, your burnt offerings, your sacrifices, your tithes, the heave offerings of your hand, and all your choice offerings which you vow to the Lord. Dinhi mo dalhon ang tanang matang sa halad nga imong gipakigsaad sa ginulakip ng ikapulo. Take heed to yourself, pagbantay, that you do not offer your burnt offerings in every place that you see. Kadi nimo kini buhatong paghalad sa bisan asang dapita nga imong nakita angayan, but in the place which the Lord chooses, apan sa dapit lang nga ang Ginoo nagpili, in one of your tribes, sa usas imong mga tribo, there you shall offer your burnt offerings, and there you shall do all that I command you. Deuteronomy 12:14. Nakutiwason, and all the tithes of the land, whether of the seed of the land, and of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy to the Lord. Leviticus 27:30. You shall truly tithe all the increase of your grain that the field produces year by year, and you shall eat before the Lord your God in the place where He chooses to make His name abide, the tithe of your grain and your new wine and your oil of the firstlings of your herds and your flocks, that you may learn to fear the Lord your God always. Dinhi ang putol tas atong pagbasa, maputol tas atong pagbasa. Dinhi ipadala ngadto sa mga matinumanong sumusunod kaliwat ni Jacob dinhi sudlanan storehouse ang tanang matang halad nga gipakisaaran sa iyang makatawan ngadto niya sa dapit din siya gibutangag lugar ang Dios, makigtagbo sila. Ito kaniya. Aron magapabiling na sila nagka-cut-on sa pag-ila, sa pagkahadlok sa Dios. Kanunay, dalaygon ang Ginoo. Kabuntagon
pakinsunan pinagino ng ato nga di ma basa. After Jesus returned to heaven, his disciples remained with the awesome task of taking the gospel to the whole world. Filled with the Holy Spirit, these men and women proclaimed the message they had received with boldness and power, reaching out to all corners of the then known world. But it was not without great opposition, first from the Jews, then from the Roman state. Many Christians were faithful to the point of death, suffering torture and humiliation from cheering onlookers at the Circus Maximus and Colosseum in Rome and throughout the empire. However, the blood of the martyrs only paved the way for the further spread of the gospel. After years of persecution by the Roman emperors, one of them, Constantine, professed conversion to Christianity in 312 AD. Now Christianity became popular, but it resulted in many pagan practices and symbols entering the church, particularly in Rome. The Bishop of Rome assumed more and more power and authority and began to oppose and oppress all who recognized Jesus alone as the head of the church and who accepted the Bible alone as the supreme authority. To escape this increasing persecution, God's true people withdrew to the wilderness areas of Europe. In northern Italy, the Waldenses took refuge in the mountains. While many were slain, the light continued to shine in the darkness. God was still in control, and he began to raise up men like Wycliffe, Huss, Tyndale, Luther, Calvin, and Zwingli to stand for his truth. They stood for the Bible alone, faith alone, and Christ alone. In 1798, in fulfillment of Bible prophecy in the book of Daniel, the religious and political supremacy of the Roman Church was temporarily reduced when General Berthier removed Pope Pius VI from his throne. Consequently, in the decades that followed, there arose a great awakening of interest in the prophecies of Daniel, and many were convinced Jesus was soon to return. In the United States, the Baptist preacher William Miller was joined by hundreds of other preachers in their expectation of the return of Jesus in 1844. However, when Christ did not return in 1844, further Bible study led a small group to discover that Christ's ministry in the heavenly sanctuary was an explanation for their great disappointment. They discovered that the Bible taught that the seventh day was the Sabbath that Jesus had set aside for his people. Slowly they came to understand that their mission was to preach the three angels' messages of Revelation 14. Their goal as Seventh-day Adventists was to preach with power the everlasting gospel and to prepare the world for Christ's return. More than 160 years have now passed, years that have brought two world wars, numerous military campaigns, financial depressions, the rise of atheism and secularism, as well as a booming world population, with natural disasters increasing in frequency and intensity. Today, the Church's mission and message is more relevant and urgent than ever in its history. Jesus is coming soon, and the world must be warned. Prepare to meet your God. The goal of the Seventh-day Adventists is to preach with power the everlasting gospel. Mayong buntag, Brother Junald. Mayong buntag, Brother Sam, Nana. O mayong buntag, Kuya Nards. Kung Nana, in advance lang niya. 165 na kita karon sa atong panahon sa diskusyon. O niya, alas 3. Tay City, dali ra kayong panahon. Tungod ani, dalion tapod ni. Kaya daghan tag isulti ipakita karon ninyo sa buntag mga pinalanga namong mga kaigsunan. Brother Junald, Pakmas Kuya Nards, sige, unhi kamay, ay hata magyagyag atong mga disparity. Okay. May buntag ka na itong kanan mga kaigsunan, mga ka-COP, ka-steward. Kuban pa na ito, si atong ingalan pa na ito sa atong matag-usa ning ato ang plataforma. May buntag, Pastor Mike Pod, alang sa ato ang nakulang ngayon ng ako ang di man tako hatag o agihatag ang tanakong akong panahon sa akong mga kauban na ito, di reserve ang tanak ko alang sa akong presentation taon-taon. Pero pa man sila,
Mahatag na lang ko sa ako ang refleksyon sa ato ang gisgutan kahapon na buntag. At least kung basa-basa pastor, ang gisgutan kahapon is positibo na gyud, kaginhawa na kita ani nga trabaho ug at the same time ang paghatag assurance or dinhi gi-describe Pastor Mike sa ato ang discussion kahapon kaning topiko nato nga nausab pinaagi sa gugma. So ang tao parabera sa atong karakter nga atong gipaninguha uban sa tabang sa Ginoo nga mga usab ta, walay lain gyud is pinaagi ra gyud sa gugma nga giusab pinaagi sa ato ang pinaagi sa balang espiritu nga mao'y magapuyo sa ato nga kasing-kasing sa ato nga kinabuhi. Manang kanunay nato nga ginaisgutan nga ang tanan nakasulay sa paghimo sa paghalad nga sistematiko mahatagan gyud og kausaban sa matag usa ka mga karakter. E matod pa dinhi sa nindot kay basahon og balik-balikon Pastor Mike ni atong topic kahapon. Ang kamatuoran gibutang sa kasing-kasing pinaagi sa Espiritu sa Dios og mopapahawa sa gugmas mga bahandi. So di man nato madaog usahay ning bahandi ani nga kanunay gid ta mabira ang atong huna-huna nga naa nito. So adunay kamatuoran nga pinaagi sa Espiritu Santo sa Dios kay ang gugma ni Hesus kanindot kayo ug ang gugma sa salapi dili makapuyo sa sama sa sama ra nga kasing-kasing. So mamili ra gyud ta, pwede pwede nang duhaon nato mamili ta either sinong Hesus mo mapuyo or ang bahandi mo imo puyo. Kung ako ika kanahan pastor nga punto dinhi giingon nga ang tao nga anaa si Ginoong Hesus orang gugma na sa atong kasing-kasing mao nang description duha giingon diri ang paghigugma maning magabantay na aning duha ka mga dagko nga mga sugo. So mao ni ang ato adi ang bantayanan mga kaigsuunan sa mga tao nga naa nay gugma sa kasing-kasing o nga usab na nga naman nagbantay naman sa kani kaning higugmaon mo ang imong Ginoo diha sa bugos mong kasing-kasing tibuok mong kalag tibuok nga hunahuna. Mao ni una ang ikaduha kaning giingon nga higugmaon mo ang imong isig katao maingon sa imong kaugalingon. So kani klaro ni nga mabutang gyud na ani nga mga karakter sa usa ka tao nga nagpractice sa COP pastor. Makita ni siya. Mao nang di pwede nga kaning giingon magangkon-angkon nga Kristohanon pero kaning duha wala gani, wa gid na. Kay klaro gid ni siya, giklaro din ni sa ato ang balasahon gahapon nga buntag nga ang tao nga naa si Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi orang gugma na aniya kaning duha ka sugo makit ang gid ni mo nagingon actions speak louder than words. Di gid na matago kani bitang ato ang sa unang panahon Pastor Mike og kining higugma ta sa gusto na tong panguyaban di man gina matago pastor makitaan gina in which maupod na gani karon bisag karon og minyo na ta singlon ta na sa atong or sa atong matag usa ka mga asawa kung aha na ning gugmahang ano man speak aw action speaks louder than words magyud ang action mao gid nay mas maklaro gyud mao nang ang gugma nagi action.
Kaya ang gugma di magin mahikap o di makita. Manang makitaan lang nato nga na sa bang tao kung mapakita niya sa Ginoo ang iyang paghigugma sa tibuok niyang kasing-kasing, kalag o hunahuna. Kaya ang tao Pastor May nga wala ani maglisod gyud og hatag og COP. Mao na siya. O ang kaduha ay nakanindot kung mahimo nato ning permiro, automatic ni ikaduha aning paghigugma sa isig katao. O bitaw na nga ang epekto sa atong halad maabot pag global tungod kay kana maggamit sa global natong agimbuhaton kay gusto sa Ginoo nga ang gugma nga nadawat nato individual moabot po didto sa uban nga mga katawhan. Ingon ana ang paghigugma po nato sa atong isig katawo, dili ra kay kaning diribitaw sa atong palibot. Kani gitawag nato atong mga silingan, naghatag ta, nagtapang ta. Di ra man din hagutama ng atong silingan. Diri sa atong silingan, una is ang atong asawa or bana, mga kabataan, mga relatives nato, og naapatay extended pagyod gani, og ang last niya extended mo ng tuas lain na sod pastor. Mao na ang pagigugma nato sa atong isang kitao, nga naman hangawa po ta alang sa ilang kaluwasan. Praise the Lord. Na nga manifestation pastor. Pagkatinaw kayong napadayag kagahapon, gugma lagi yung solusyon na ning atong pagka ang pagbuntog ning atong pagka ako-akohon gugma lagi sa Ginoo. Muna nga the love of God so far surpasses the love of money that the possessor breaks away from his riches and transfers his affections to God. Gugma lagi yung solusyon. Gugmas Dios, gugmas gikas Ginoo nga mi surok kani nato mo ni mahitabo diha nga kita makabuntog sa unsay pagkadalo. In this way, it is possible for a rich man to enter the kingdom of God. Pwede na, in this way lang isumpay, pwede na diay pagkasunod. If the stewards of God do their duty, there is no danger that wealth will increase so rapidly as to prove as near, for it will be used with practical wisdom and Christ-like liberality. Ang iyon na ito, katong isa ito pag-seminar nga. Ang Biblia, dumarag yung dagoko din na. Uno na o kwarta. Sige, kisiko ito kwarta. Usarag yung nakatupong, nakalabaw ang kwarta di sa Biblia. Gugma. Ginahisgutan ko na yung kwarta apan di good na siya makaapas sa gitawag gugma. Gugma rin nakabuntog sa kwarta diha sa balaang kasulatan. O ang matag-usan ko, puno sa gugma ang kwarta, musunod kung asa atong gugma gipahi nungod. O tungod na mga kaigsunan, kuha man din ni ang amo ng mga kauban, Father Nads, o si Father Sam, Brother Sam, kung wala ka din na, mutuit sumi kay taas-taas ni among isigutana ni Brother Junag, alas 3:47. 202 sa atong plataforma. Ika 161 na kaadlaw. Karong gabi no, nagkadako man yun yung numero kada dagan sa adlaw. Pero nagkamubo po ning countdown ba? 114 na lang kabuntag aning 114 mag-ihap taon sa kay mahitabo kay gisunan ning 114 atong sulayan og niining adlaw nga 114 na nabilin ika 61 ka adlaw unsay mahitabo. Unahon ako Brother Jonal kining ato nga ipakita nako ninyo ika upat nga katarungan nganong kita mag-COP yun o gitos atong simbahan dalhon ato ipahinumdum sa tanan na ako'y na pena ha ako i-share ni pero okay kita na siyo niyo kita ni Brother Junald
Kita na, Pastor. Okay. Nakoy na hinunduman kagahapon sa atong speaker. Importante kaya nga punto ba? Ang mga gipanghatag niya, iyan ang appeals budget. Murang gaan kayo, bation ang paghatag, kay naka-budget naman. Lahat itong yang tithes, lahat itong offering, kasi gigit siya para ipanghatag. Kabantay ka, Brother Junald? Yes, na siya yung lain. Hindi lain. So, ingon to siya. Kana siya, at least nga, makita ni Suban, kay epektibo gigan na siya, kana ibo nang nalain bitaw, ang imong gusto nga, itabang ipanghatag. Gawas ato imong halag, gawas imong COP. O doon na kay personal nga, tabangan, taga-gaan kaayo, mao ni experience niya, in which makarelate ang mga bahina, nga ang naghimo ang mga bahina, makasabot yun nga, gaan kay paghatag, kaya iya mang na-appeal sa iyang, pag, iyang budget. So di nakaingon nga, ulangan o wa kay ikahatag. Brat ito mga punto. Ari pa sa ikaupat nga rason, panaghiusa, unity, sabi ninyo, kitang tanan, dauli sa atong halad, dito sa atong, gahatag sa atong halad, sa atong simbahan, gapakita, tas pakigduyog sa kausa sa tibuok kalibutan. Ako naman nagipasawot ninyo itong miyagi. Ako lang yung balikon. Karon, the financial plan, kining systematic giving of the church, serves a larger purpose than appears in its financial and statistical reports. The system of sharing the funds with the world fields, as outlined by the General Conference Working Policy, serves a wonderful purpose of unifying the church's spiritual work throughout the world. Kana nga sistema ha. So di ta maglain. Ha? Atong, sadang, atong gisunod ang paagis ato iglesia sa mara nakiduyog tas kalihukan sa tibo kalibutan o magkayusa ta. Locally magkaisunan, malipay ta nga nagkayusa po ta. Atong mga magbubuhat, dito nagdala sa halad sa simbahan, ang magkaisunan, dito naghatag sa halad sa simbahan, ang simbahan na panalanginan. Adunay usa ka panaghiusang nabatnan sa ato nga mga pastor, sa ato nga mga magbubuhat o sa ato nga magkaisunan. Kaya parehar na naman taog nakita, parehar tagi padul, parehar padul nga ng ato nga mga halad. O niya, tananta magbalipayon. Kining picture kayo nakita din ni Lisurbia kayo ni Nemo, papahiyumon ni Nemo mga kauban tanan. So, ganyan na pa yun. At least, malipay kong hantod ka ron. Kininga grupos, inyong mga nagdalas kada buntag, magkapahiyong niya po. Di biya lalim ning kalihukan niya, magkatapok po kada buntag, pila mo kabuksiyam, o wala pami nagkahiusa. Kauban ninyo, pagkanindota kayo, magkahiusa ta. Kauban sa atong magkaisunan. Pagkatahom kayo magkaisunan, o tungod ana, ya, makita na yun nato ang gitawag o resultas panagiusa. Anang wala ba'y iya-iyahay ba? Wala ba'y paniguruhay? Ang nitabo mangod, atong miyagi, nakasabot mangod ta, atong miyagi, isig iyahay ta o pangita o pundos atong mga ministries. Busa naghimo ang uban ani, naghimo ang buban ani. Sa pangutan na bitaw si Kuya Nads atong miyagi, nga nung nainana mo na. Okay, nainana na siya. Ang tubag na tutungod kay huwang ang ato nga halad sa ato nga iglesia sa pagsuportas na kalainan kausa sa gitawag o gikan sa nantayt. Kaya di man ta makagasto sa di man tapi di makagasto basta-basta sa tight. Susanan tight, kulangon hubas kanunay. Muna na nga imbinto to mga pamaagi, diskarte na lang aron makakuha o pundo diin kita maka padayon sa mga lagkalain-laing ministeryo. Pero mao lagi depende kinsay na adina, maayo mo promote, maayo mo istorya, maayo mo trabaho. So naagi sa igumatigom. Pero wa nagpadayag sa usa ka panagiusa nga nakita angay natong makita mo nag isig
iyahay o paniguruhay nga mabuhi ang mga ministry nga gi assign na nato. Apan salamat sa Ginoo nga tungod ani mga igsoonan aning atong kampanya sa COP dito na kita nagtapok tanan, nagkaiusa tanan. Unya ang atong suktanan nga nung magkaiusa ta, ang resulta nagkaiusa ta, makita na to sa atong iglesia ang resulta sa ato nga panaghiusa. Diha sa matang sa disparity. Pagkanindota kayo. So sa di pa na ipakita ni Brother Junal, kini nga resulta sa panaghiusa ang kaigsunan. Ako unhan mo sa pagpakita nga ang atong giisip modelo ng iglesia, ang baan, ilan ang ipresentar atong miyagi, so atong ipakita pag-usab karon mauni ang updated sa Baan Church nga hangtod sa Agosto ang resulta panaghiusa dili lang sa mga kaigsunan kundi sa ila usab na pastor may resulta yun o usa ka disparity nga ang halad di ang ikapulo di gid makalabaw na halad mao nay ug dili mahitabo sa atong union kay gitawag ra bata og special people united for Christ ang kanindot kayo kun ani usab ang ato nga mahitabo unta di na madugay ako bitang gipasiawan sila nga na imbitasyon dito sa Malaysia pero si Junard lang ang ipadala nga nang manguban po niya kung mga kauban unta kung di man ta qualified kay pag-abot sa imong conference imong mission pila ba imong disparity o pag-abot o 4 pag-abot sa union 3 eh baan lang ito ipadala kay 15 po na ilang disparity sa bulan sa Agosto so ang qualified ba itong Malaysia ang tagabaan ba yun apan kung magkalita nga makasabot ni ini doon ay usa ka panaghiusang kuhaon na to sa last quarter nining tuiga. Musa, sa di pa na ko ipakita ang video makikisunan. Clip, video clip, padayon ng video clip. Akong i-turn over, ibalik, ni Brother Junal. Kaya, atong pangayoon ang report sa distrito nga level na. District level, Brother Junal. Yes, Pastor Mike, akong i-share screen. Ato gining ikumbatihan pastor kay di ko gusto nga mapagkias ko rong si Manaha nga di na ako presenter gini. Okay. Okay. Lahi manang na. So, ang ipakita ni Brother Junal karon ang disparity sa mga simbahan sulod sa distrito nga apil sila ang Butuan Riverside District. So, ihatag na to niya ang panahon. Akong ipakita po ng last year, Pastor, para na comparative nga naging significant increase. Lahi kaysa last year. Although nag-increase, pero lahi po. Ang mga kaigsunan, may buntag na itong tanan na nakaroon sa platform, pag anaman ang dugang man. So, gawa sa Baan Church, nag-antugin me, nag-abodlegin me sa mga churches nato nga kaubanan din eh. Sulod sa distrito sa Butuan Riverside. Naami 11 ka mga kaubanan mao ni sila. Kaning permiro karong nga upat kami unit 1 ang tawag sa amo. Kani karong additional 1 2 3 4 5 6 7 mao ni ang ato ang unit 2 ni siya, ang uban natong kaubanan nga churches palibot. So, pito. In short, on si Mitanan Kabuok sa Tibuok District mga ka-COP. So, ang akong ihatag karon sa inyo, actually, nakita ni Pastor last year, itong diri sila, Festival of Praises me, last year, 2022, o karon akong ipakita sa inyo ang kalainan. Mao ni ang ipakita pa nako Pastor Mike karon ang mga churches nato nga mga hulagway ba sa matag simbahan. So kani Limon Church man eh
last year Pastor Mike og mga kaubanan mao ni ang nagsugod mi og kampanya is last May. So inyo makita so mao na siya ang sa limon sa pagkakaron ingon ani na sila. Makita nato nga nag-increase na gyud bisan sa ilaha nga disparity sa tides og sa COP nila og ang disparity kaning 880 diri ang buot pasabot ani Pastor Mike og mga kaubanan nga sa 10 pesos nila nga ikapulo ang ilang halad na in summary from January to August is 880 na this year average ni siya nga ako nga gikuha. Kani usan pod ni kaduhan ni nga church basag ingon ani makita ninyo why kumingingon unsa ka special wala pare-pareho ra gid. Okay, mao ni ang last year nila sa tithes og offering nila pod naman pero ipakid kayo dako mao ni ang sa pagkakaron nila sa basag in summary 12.30 ang ilahang disparity gikan sa January hantod sa August. Makalipay ba yung mga kaigsoonan, gawas nga ni Dagpo ang ilahang COP, nilabaw na po halos sa ilahang murag. O sara may awas sa orduhara ang nilabaw nila. Hindi nga simbahan ba? Kung na-approve ng COP friendly, qualified na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom kabulan man nga street nga dili mobus og 8%. So qualified din siya. Once ma-approve ni Pohon, ubas gasyas Ginoo karong September, ma-recommend na po niya nga COP friendly. Unsa man siya status? Company o organized church na? Organized na ni Pastor. Okay, so kung ma-approve na, ma-qualified din siya. Ang isa kanina, limon, naalay sa ubos na usa, dapat mo pakita gi sa successive na unom bala nag after ana aprobahan sila mo medyo mo os mo imposible naman na kayo na maos-os sa mga Japan na uban pero at least nga nagi unom nga successive mo man na uyonan sa stewardship council abot ra po na sila nga punto ban sa mga tabang po sa atong mga leaders. Okay, sunod is mao ni ang turon ni church nato mao ni ang last year nila mao ni ang karon nga year, Pastor Mike. So, 11.20. So, kani, pasok din ni siya, Pastor. Pasok din siya. Pasok din ni sa ato ang COP friendly. Maganda mo, taga-turon. Kay, taga-ano mo na mo assignment. Okay. Pugod sa Oktubre. Sunod is Buhangin. The church. Mao ni ang last year nila. O, mao ni ang karon nga year nila, Pastor. So, posible po magpasok ni siya. Pasok ko ng Buhangin. Buhangin Church. So, ubay-ubay din din sa amo ang kandidato. Ako na nagpakita kay Aaron at least in advance saan ni sila sa ma-recognize na to. Na COP friendly. Next. Tagabaka Church. Tagabaka. Mauna yung last year nila. Karun, Pastor, mao po ni. So, lain na po ni. Mas COP friendly po ni. COP friendly po niya. Candidate. Candidate ni. Sa COP friendly. So, Jis ang ilang kuhan. Mauna yung Galaxy. Church. Mauna yung last year nila. Pero so far, di pa ni sila. O saan sa mga tabanganan po na mo. Pero nagsaka po. Kung imong i-compare last year, lahat na gid po ang ilang performance. Dako na ganang 5.4. Disparity, average. Katabang na gito din noon sa ilaha. Okay. Ano yung salvasyon? Kamay na lang. Oo. Ano yung last year nila, Pastor Mike? Yung karon. COP friendly po ni. Yung candidate na niya. Candidate na ni. COP friendly. Okay. So, pintahan lang diha. Huwag pila na nang dirina mo. Okay. Mao na yung sasilad niya, church. Karon pag-una ni... Dadaway, siguruan lang ha nga, organize ang church, dili pa company. Oo. Kung company pang estado ni mo, mag-apas ka yun o magpa-organize ka. Pero so far, organized naman ng halos diri na mo. Pero ako lang i-verify. Pag naman siguro si Pastor Pandiri.
Jimuel de la Peña. Manig sa silad last year, and this is this year, Pastor Mike. So naay lang ubos na kuan. Pero naay ubos lang 5.8 sa tuwa May, June, anay sa June nga 6.7. O na sa July, August, 9 na sila. Okay kayo. So, okay. Napay pero panahon. Naay kuan gyapon ni eh. Naging kung imong tanawon last year nila, nag-increase gyud sab sila karon. Nag-average sila 9.4. Oh, kani 9.4 ang ilahang nabikorenta ang average nila. Mao ni ang pigdaulan pastor nga church nga gamay nga diin diri nagpasakop ang amo ang district pastor. Tanawag unsa kadako nga tabang sa iyang dirisiya sa iyang tithes ug offering. Mao ni ang last year. Makani si OP friendly pud ni mao ni ang this year. Jis na binta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qualified na po niya. Qualified na niya. Oh, so din his Pastor Jimuel, 20% naman siya sa COP niya. So ako kayo katabang yun. Makita ang ganyan to. Din his siya nagpasako, Pastor. Mm-hmm. Praise the Lord. Si Pastor Jimuel. Junior Pastor, panay ato ang district pastor dari sa among district. Mani ang Maog Church, last year ni nila. Mao ni ang kuan. 5-6 po ni sila. Pero at least karon increasing or makita na po ang ilang pag-increase po sa ilang tithes and offering. Imagino ni mo na. Imagino ni mo na nga. For example, July na ay 19,187 na ay mga 8,000 ang 9,000 kapin ang mabilin sa iglesia. Kaya ang tampuhon sa district para sa evangelism 500 di na ana kay dako kay gamay ra gud ni gagmay man ni iglesia. Gagmay ra gud panginanglan. Kunya mabilin ta magtapok ang district na English Council para magplano og wali. Kunya na kay naamoy amuton nga kanang para evangelism na ana gi makuha sa iglesia. Kani na gyud. Bago sila pastor Mike, bago ni sila nagpalit og yutang additional sa ilang simbahan sa kilid. Ah, okay. Nakapalit sila yung ta. Kamay na po, pero at least sila mismo nagpalit na. Gismil. Additional lang nila ang ilang simbahan o ang improvement po nila. Dili naman ni, kani di na ni maukaron na mga improvements nila tungod sa COP. Okay. Makalipay lang ma. Sunod, oh, of course, nga mo ah. last year, mauni siya. O ang karon nga year, mauni siya, pastor. So, nanubra na mo ka qualified. Ang nalangan lang, ang aksyon. Mula na yung nalangan. Sige lang. Mauni ang sa district na to last year. Okay. Oh, ang karon year, mauni siya, pastor. So, okay. 10 pesos nga tayo, 11 pesos, 11.50 ang COP. Pastilan, huwag ma-approve ning COP friendly. Ang first district sa Tibok South Philippines nga first district ha, sa district ng kategory. First district nga COP friendly ang Butuan Riverside District. Sobra na ganini, January, February, March, April, May, June, July, August. 8 na kabulan nga sobra sa 10 pesos ang halad kaysa ikapulo, average of 11.5. Actually, ni taas yun po ang COP na mo, Pastor. Kaya kung last year ka, tanaw ni mo, ang COP na mo nara sa 200 plus, nakatungto magaling 306, pero kanara po. Pero as karon, di na mo ubos sa 300. Gawas ani sa January o February. 300 plus na, mo 400 naman gani. Imagine, ang halad 349,000, ang ikapulo 286. O niya, sa July, 438, ang ikapulo, 383. Di naging kaapas. O inanit ang tanan. So may tabo, makaisunan. O mainanit ang tanan. O mauni atong tinguha o may tabo. Sa katapusang tulo kabulan, sa di pa ta magbulag, nga mas sinati na to makaisunan. Ang dapat atong masinati aron hamtong na tang mag bulag sa mayong kabubuton puhon. Okay. So, mara to, Pastor Mike, ngayong itong oras.
Okay, ang nabilin nga oras atong paistoryahon ang ato nga atong kwan, ang ato uban, kauban. Brother Nudge, Kuya Nudge, unsa may ka komentaryo naman to? Ang may buntag mga kaigsoonan. Sa ako nang gisulti, diretso na lang ko kay oras gamay. Sa ako nang gisulti, katong una paginakita pastor, kauban ni pastor. Kauban ni pastor Simba, kining mahatungod sa atong disparity karon pinsi oh. Nga lisod kining trabaho ah pastor kay ano man pag adto pa lang namo daan sa SPOC may naana sa among na, oh, sa ako ba naana gyud sa ako ang kining nga trabaho dili gyud siya lisod kay igo ra man ta mutuman ba ya ang gitarba ang bago mi adto dito sa SPOC katong kami tanan dito sa Garden Church gitarbaho naman namo daan ang district. Diretso dahil na epekto na nagtrabaho na ba? Ato, yung ato. Unya, ang ikaduhan ako di bali nga hisgutanan, ining atong promosyon karon di gay ko makumbinsing nga lisod ni. As a whole. Nga naman, na naman tayo ebidensya. Gawa sa baan, Church, na naman tayo ebidensya. Ang atong himuon na ang nasa kuno na, gitugot naman is Ginoo karon nga panahon na, nga nung di man nato buhaton. Huwag nga maglisod pagtrabaho. Sa ako lang na, pastor, huwag kita maglisod pagtrabaho. Kay kanang nakuana, ang nakakuan na ginato atong kagugi, kanang nga mga simbahan, gitagsa-tagsa ginato na ugadto. Gisturihan ra. Nga mauni, mauna, mauni, mauna. Giana-ana ra. Huwag ilisod. Ingon ana, sa ako lang huwag ilisod. Kining atong madunggan karon sa atong panahonan karon. Karon nga panahona. Ato ang ginungan. Tungod kay mura mag-imposible kaya nato ma imposible ma-convertir ta sa atong huna-huna nga mahimo nato ni mga butanga. Wa nato po na nga kining bahina na anaman is palisi nato na anaman is ato organisasyon nga ingon ani gitukot na gini sa atong panahon karon. Ang ako lang po nato di bali himuon rin ang ato ragyon nga mga leaders kining ato nga kining ato nga mga elders dili na ta maghunahuna og negatibo isulti la nato unsa na ana matanan na materialis na ana mga experience ingon ana unyang ikaduha nato ang ako lang kalipay kining ato mga pangulo nalipay ko gahapon bitaw pastor katong imong gi presentar nga ang mga pangulo giuna bitaw sa pagmensahe libot sa Mindanao sa SPOC giuna sa pagmensahe ang mga pangulo. Natanaw po na ako dito, kaya naman lagi atong video ato, nagtanaw na to, nga ang tanan na to, mga Pangulo, ni sanong yun, nga I will go. Ni sanong ba? Ingon ana, nakuoy, pagkanindot sa atong mga Pangulo, nga ingon ana, nga ni sanong yun sila, ani nga programa, dili mo ni ato, sa baan, dili mo sa district, ato mo ni tanan, ni sanong sila, nga mo na mo ni, o nalipay kayo ko, pastor, kaya naman, ang mga Pangulo, nagsanong naman, sa atong gisuroy, katong dito ta sa Buanga, uy, nalipay mi dito kay bisag dili mi taga dito, ang presidente dito may guna si Pastor Subilon dito. Maogi, among naamtan dito, nga mo na mo na yung ipang buhat dito. Kunya, pag ato na mo sa Buanga Peninsula, wag yun mi biyai sa atong Pangulo, Pastor. Maogi na akong gikalipay. Wag yun mi biyai nga mo na. WMC to, WMC to, Kuya Nards. Western Mindanao tong wala. Naapirmamente ang presidente si Pastor Binasahan. Oh, anak, naangit siya. Unya, nag-ingon siya nga Elder Bernard, siya, di ko makauban karon kay na ay mass baptism dito sa kuan. Natinga man ko, Pastor, kay nga nung nitunga man siya dito pagkaunto. Di kaingin ako siya, Pastor, nga nung niya magkalagay, nga nang iyong magka nga, magkuang ka dito sa mass baptism. Kay nakaapas siya dito. Nagtapad may pangaon, ingon siya nga giplaster ng kunya kay naay mga ministro nga giandam niya dito. Ang akong punto diha pastor mao nga kani ba nga atong presentation grabe ang pagbilib nila dito pastor. Grabe ang pagbilib. Kisa man tong dito ang atong mga administrator mo ito adito. Ingon ana ba? Kung mao na ang mabati nila sa mga kaigsuonan nga kita wholehearted ta dibali nga mga pangulo wholehearted nga mga tigulang sa iglesia sa pagduso ng bahina, di kita maglangan ani pastor. Layo na tong 2025. Sa akong kay naa na tay ebidensya ang baan nagsugod tag Enero tanawa tong pagka January February
Doon diri si kuan. Ritso naman para yung nagkuan. Nang agwali naman tayo walay amutan. Walay amutay. O, ingon na ba nga dili dugay? Ang district, isugda na to o Mayo, tanawa pagkakuan. Naanay epekto ritso. Duhara kabuan, bago may ato ni, ang kapin na ganigbuan, bago may ato sa kuan, may dala na may ato daan, pastor, nga mga ebidensya, katupag ato naman sa Garden Church. Inko presente rin, naanay tayo ebidensya daan ato. Wa mi maglisod mo bitaw nga naay mo istorya bitaw mo rito nga lisod gini kay daghan upiran ang busa upiran ang kasing-kasing pastor dili na atong trabaho iya na sa Ginoo ang atong trabaho igor ta musulti ingon ana kay kanan trabaho a iya na sa Espiritu Santo wa na gid na gid na mo silbi karon sa kinatibukan mura og di gid ko makumbinsi pastor nga dili ni badayon kapila ra man ang negatibo out of 100 mile lang moabot og tulo ang negatibo kung imo 3% sa kinatibukan. Basta ato lang tarbahoon. Pero karon ang ato mga huna-huna magod, basta na negatibo to, mo'y tagaan na ito gibog aton. Na negatibo rin, mo'y tagaan na ito gibog aton. Wa na ito tanawang epekto nga grabe ng epekto. Unya, ang tarbaho sa Ginoo, magpalangan lang ang ta, madugay ni, bis dako unta ang maagi na ito, madugay ni. Mabito, pastor, nga murag salis ko, katong niya rin hapon, ipakita sa hapon ang kuha niya, ilang disparity dito. Ikoy, apsan na tingali taan eh. Kaya magpaluya-luya ta siya. Sila gani o gani, sumra gani sila nakakita. Pagtanaw na mo dito, itong imbita na ganyan pa ito, nagdapod siya. Ikoy, grabe mo ning epekto ning o gani, personal makakita. Ingon ana ba, pastor? Praise the Lord. Tingali ko ng bahina. Kuya Nards, salamat kayo. O de Junald, salamat kayo. Ending na lang ito itong kang Kuya Nards. Kaya wala na tayo time. O niya, muhangyo lang ko. Sa tanan nga mga speakers na to na i-disparity atong i-balik na to ugma to ka ma'am Dilin katong corrected na nila share palihog ko no og post na i-post ninyo sa GC na to ang katong disparity sa inyong iglesia nga kay para nga magkuhaan ako og report makaigsunan kay nag-text na ko ang atong presidente sa union nagiginahanglan sa atong report sa GC ba ni na report ang disparity palihog ninyo so kaning Brother Junald na share naman niyo GC siguro na to I just hope nga kinilang bisag grapple atong mapareport mga magnganga na ng mga tao atong miaging stewardship council isa lang kamuk ako napakita ang gikasbaan karon perte ng daghana so dalay ko ng Ginoo magingsunan ang tudugma adlaw ang tigpangandam karon manginaot ko nga atong andamo to sa patong kasing-kasing para sa pagpahinumdum na naapatas testimonies nga bulan sa karong bulan na September sa tong kampanya sa combined offering plan o magkadaghan na magini edi na magita edi ayaw niya magduha-duha ingon si Kuya Nards siguro magini so di na ta magpaabot pa og another 160 years magkaisunan ang ihap tala na to ani 114 days na lang sa di pa matapos ang year 2023 o 161 days na takaroon sa ato ang an hour at doon layo nagyugay ng 160 years kay magkadunga naman ta o tungod niya na nagtuo ko mabalik na itong ginawa sa di madugay.
Good morning, everyone. Good morning, South Philippines. Good morning, Philippines. Dalaygon kayo Dios sa kamuntagon, mga hinigugmang, mga kaigsuunan, o mga kauban sa buhat, nga kita karon itagaan sa Ginoon ining matahong kayong kamuntagon. Makapadayon kita sa ato nga programa sa an hour at doon sa atong paglambo sa buhat sa Ginoo. Salamat kayo ang distrito sa Riverside Sabaan nga nakita nato ang kadaugan sa inyo diha. Congratulations. So hinautunta nga kinintanan mutakod na gyud og ang isguta nato sa ato karong kabuntagon mahimo ning magbalapuson. Ani ang atong programa karon, ang ato nga opening song Dalha Akus Kalbaryo. Uban sa atong opening song, pagabuksan kinis pagampo sa ato nga maabtikon nga district pastor sa Katipunan Ruhas District, wailain si Jeffrey Boyser Limbago. Uman sa iyang pagampo, siya usap ang magpaila sa atong magsusulti karong kabuntagon. Uman sa ato nga magsusulti, ibalik na to ang atong closing song nga si Jesus mubalik na. Dayon human ni ana, pagampuan ka na sa closing prayer ni Brother Hiram Dumayo. O gumansa iyang pag-ampo, so adto ta sa mga greetings and reflection sa matag conference and mission. Ang atong programa karong kabuntagon, magapadayon, sumala sa akong ipamulong.
Kamputa mga kaisonan. Among gamhanan lang itong yamahan. Dalaygon ka Ginoo nining kabuntagon sa gas kinabuhi ang gatag sa kanamo. Ug salamat kay gamhan nining kagayonan kami magkahiusa alang sa pagpamalandong sa mga pulong ug sa imong kaayo nini sa mga usa kanamo. Salamat amahan nga imo kaming gitawag sa pag alaga ni nakarimo. Ug imo kaming gitawag amahan. Aron mahimo nga matinud-anon nga nakarimo. Taliwala sa tataksa ka mga pagsulay sa mga kinabuhi. Salamat ikaw mag-auban sa among programa karon alang sa mga pagpamandong sa mga pulong. Ug ako nagahangyong nga ikaw magapanlangin labi na sa imong magsuti karon. Salamat Ginoo sa pagkamayo, salamat sa balang espiritu may magagiya karamo. Ug salamat sa pagtubag sa Apo sa Jesus. Amen. Sa makausap pa mayong buntag sa tanan, labi na gyud sa ato ang mga pangulo gikan sa union pinangulohan ni Pastor Michael Kapapas. Ug sa ato mga directors sa atong tanan nga mga kaigsoonan, mayong buntag kada atong tanan. Ang ato ang magsulti karon may human sa iyang elementary sa Rizal Elementary School ug Hillside View Academy Sindangan. Ug nakahuman sa iyang high school dito sa Mindanao Mission Academy. May proceed sa siyang college dito sa Mountain View College sa nakahuman siyang kursong Bachelor of Science in Business Administration. Ang atong magsulti was previously connected sa D&W Pharmaceutical dito sa Davao sa tuwang Adventist Institution. Ug kanhi nahimo sab siya nga internal auditor sa Colombian Motors Corporation sa Manila Coast Clerk. Ug sa East Asia Association GC Hong Kong, an Adventist Institution China Affairs. Ang ato ang magsulti na minyo ni Ma'am Meryl Bupitiado Pialago, usa ka MedTech and BS Biology, nga kanhi anak ni late Pastor Alejandro Bupitiado, nahimo ang president sa Davao Mission and Southern Mission, Mindanao Mission. Ang ato ang magsulti adunay tulo ka mga anak, namely Caitlin, nagtrabaho karon ingon nga MedTech sa Adventist Hospital Davao. Ay kaduha si Luis, usa ka nurse, nagtrabaho sa Adventist Hospital Valencia. Unya ikatulo si Beryl, second year RadTech dito sa Adventist Medical Center College Iligan. Inya na siya yung mga pag-umangkon. Si Sophia, grade 7, nag-eskwela sa Western Mindanao Academy, Adventist Academy. Ikaduha si Michael, grade 3, nag-eskwela din sa CALCI, sa tuwang institution. Ang ato ang speaker karon usa ka madasigon nga elder kanhi nahimo nga district president ug karon siya ato ang head elder sa Rojas Seventh Day Adventist Church ug ang iyang magadikanan mao si Federico Pialago ug si Gloria Somoso Pialago. Atong magsulti karon atong ihatag siya ang panahon, Elder Pelson Somoso Pialago. Mayong buntag yung tanan. Okay lang ako, sir. Malungo. Okay na, Cloud and Claire. Salamat.
Oh, salamat at Ginoo nga nakahimo ta sa pagmata karon ka adlawon. Oh, salamat at Ginoo nga gitagaan og kaalam ang atong mga leaders gikan sa sa division sa simba o atong gitagaan og kaalam po si atong union si Pastor Mike Papas nga namugna kini nga kini nga platform aron kita ma dugangan sa kahayag ilabi na sa pagkatinugyanan. Salamat po ni Pastor Boyser nga itagaan ko niya o panahon nga makahimo sa usa sa speaker. Wala siguro sa ilahin nakitaan kaya ako rong puiting. Kami rong puiting. Apil po diri sa kwan sa Episodio Hinog. Gawas ni Brother Hiram Dumayo sa Katipunan. O salamat po ni Pastor Jeffrey Dimbago nga iyang introduction. O gahapon bali na mong practice ani migsuon pero karon di ginako ma-share ang akong basahon. Pero una ako ra yung naong makita na. Pero ang atong topic karon makita sa Council of Stewardship chapter 32. Property to be priced but not hoarded. Sugod ang pamingsoon. Or kabtangan, pagabilhan, apan dili tipigan. Ingon diri nga he who is seeking for eternal riches should be striving for the heavenly treasure with far greater earnestness and perseverance and with an intensity that is proportionate to the value of the object of which he is in pursuit. The worldly man is laboring for earthly, temporal things. He is laying up his treasure upon the earth, doing just that which Jesus has told him he must not do. Council of Stewardship 158, paragraph 3. The sincere Christian appreciates the warning given by Jesus and is a doer of his word, thus laying up his treasure in heaven, just as the world's Redeemer has told him he should do. He views an eternity of bliss worth a life of persevering and untiring effort. He is not misdirecting his efforts. He is setting his affections upon things above where Christ sitteth at the right hand of God, transformed by grace. His life is hid with Christ in God. Councils on Stewardship 158, paragraph 4. He has not lost by any means the power of accumulation, but he employs his active energies in seeking for spiritual attainments. Then all his entrusted talents will be appreciated as God's gifts to be employed in his glory. By him, property will be prized, not hoarded. Valued only in as much it can be used to advance the truth, to work as Christ worked when he was upon the earth, to bless humanity. For this purpose, he will use his powers not to please or glorify self, but to strengthen every entrusted gift that he may do the highest service to God. Of him, it can be said, not slothful in business, fervent in spirit, serving to the Lord. Councils on Stewardship 158, paragraph 5. God does not condemn prudence and foresight in the use of the things of this life, but the feverish care, the undue anxiety with respect to worldly things is not in accordance with his will. Na makita na to sa The Review and Herald, March 1, 1887, Councils and Stewardship, 159, paragraph 1. Ang sunod ng taan ni Mingson, pakita ang taang graph, pero di magiging ko nakapakita sa akong PowerPoint, pero siguro si
Pastor Boy Sir makapakita kayo ako matunggi sa inyo ganina. Wala na ka na problema ang among wifi, among connection, may gani kay nakakuha na ning among cellphone. So, makita niya ito ang magisoon nga ang ROAS Seventh-day Adventist Church na itong tuig last year, 2022, among whole year nga disparity nara sa 2 pesos o 2 centavos. Amot o na share ni Pastor Boyser. Pagka 2023, January, ni nakahimo ta o disparity nga 1.80 COP versus atong tithes. So sa kada 10 pesos nga ikapulo natay 1.80. Sa February, ni kabat siya og 2.12. Ni aning mga panahon na migsuon na ato'y caravan nga gihimo dito sa Dumingag, pero pagpatawag og naikaraban daw, ito nakaingon ko nga as owner man kung inatin anang mga stewardship seminar, gikan pa nila ni Pastor Kadirma, silang Pastor Jimenez, si Pastor Guting. Ayun, kung ano po yun sa Dumingag. Pero nagpadala ako yung medyo na may son, wala na ko niya ito. Pero pag uli sa gipadala dito, ingaw naman siya nga, walay report. Ingaw naman siya, dagang ang video diha, naasa ko ando, nasa online. So, among gihimo dito sa simbahan, among gipaspasan o tanaw mga video sa flies, sa katong sa mga karaban, uban ng mga lugar. O dito, among ipakita sa simbahan mo nang pagka-March, itubo gamay ang among disparity ng son, abot o 4.99. Pagka-April, di nagsugod ang atong an hour at dawn, pero subo lang kaning an hour at dawn, naabot ni diri sa amuha, tunga-tunga na sa April. Munang matingala mi, kay siguro sa kalayo na namo diri kay katapusan mi diri sa Western Mindanao, dugay siguro maabot diri ang among kwan, balita. Munang, pero kipaspasa na mo, nagsuon, sige na magtanaw sa an hour at dawn. Munang April, na atay disparity nga 4.19. Pagkamayo may suon, diha na ni sugod o nakudako na yun, 5.30. Dayon, pagka June, 6.40. Pagka July, niabot na ang city, 93. Pagka August, last month lang, niabot na ang 8.72. So nakita na may suon nga ni increase sa gyud ang atong disparity versus sa tides. Atong COP ni dako-dako kung hinaot nga next month or hangtod December basig mo tupong na ni or mo lapas na ni sa atong tides. Kay grabe man atong promotion din ni bago lang ni ani silang Pastor Boyser kauban ni Ma'am. Himo mi og gathering promotion og COP promotion. So daghan tong gi-present ni Pastor Boyser. Naot nga dili lang among iglesia kundi dili ang tanang iglesia ning district. Kay sa among district kami pagyud ang nakahimo sa pag sugod aning combined offering plan nga karon murag mga 80% kami nga kuan 80% kami nga nag COP naot nga magpadayon kini. So pagto nako sa akong kay na pontay bang mas rise diri mix on pero di niyo makita. So pagto nako sa akong testimony. Sa akong reflection ng sadya. So sa akong reflection mix on kaning normal lang sa ato nga mga tao nga maninguha ta og bahandi or mga deposito sa bangko, property, mga possessions. Pero
kinahanglan pa nga labi pa kadako ang atong paglimbasog sa langit ng bandi. Nga mao na nga dilita ang sa teksto nga dilita mo tipig og mga butang niini kalibutan na kay diin ang taya og ang anay mao'y mga kot-kot niini pero magatipig ta ngadto dito sa langit. Og kanang ang tao ang kita mga tao nagabutang og bahandi sa yuta. Pero atong paningkamutan nga magtigom tagbahandi dito sa langit. Gingon po dia sa atong readings nga kanang eternity of bliss worth a life. So ingon siya dia nagalantaw sa eternidad sa kabulahanan nga tapos kinabuhi. O gimension po dia ang kaning transformed by grace. So sa atong pagkapit tinugyanan sa una at ang kabaluan ni COP kay uupir sa una wala yang wala po gi-emphasize yun kayo pero tungon niya aning an hour at dawn o si Pastor Mike pa o si mga taga-baan siya si Junal nga kita na nga usab o nausab kita na gidiya sa grasya sa Ginoo nga makahimo na ta sa paghatag sa atong COP. Kung kita po sa gitagaan po tao, power of accumulation. So, dili sayo siguro mingsuon nga daghantag upidad, daghantag possession, daghantag bandi. Pero ang importante nga kana atong power of accumulation or kanang gahom sa pagtigom, magamit ato na sa iyang kahimayaan. Unang atong title mingsuon, property to be prized. Not hoarded. So, mao nang nagpasabot diyan nga akong kaptangan, kailan matagaan ato sa bili. So, sa bili nga igo nga aron sa pagpanalitan og mo kwanta og kanang katigayunan, mabaligya ta, paog, ilbinag para sa iglesia, ato lang pisihan nga tama ras para sa buluhaton sa Ginoo. Bilhan sumala sa pagpauswag sa kamatuoran. O na ang atong title karon, property to be prized but not hoarded. So dili na to taguan, dili na to ipangdalo, no? So magingon po diha, dili taspukan sa bulhaton. Ingon siya diha nga not slothful in business. So sa tanan nato nga mga bulhaton sa pagpauswag sa buhat sa Ginoo, dili ta taspukan, no? O si Pastor Mike pa, dili dangag, no? Sa natong pagdangag na usahay, di na nato mahimo ang atong buluhaton kay tungod sa atong pagdangag. God does not condemn prudence. So, ingon din nga, ang Ginoo dili mapahamtang usilot sa kamaalamon. So, kung kita lamang mubuhat sa buluhaton sa Ginoo, ilabi na sa atong mga property, sa atong mga possessions, sa atong bahandi, dili siya mapahantang usilot kung atong buhaton sa husto, no? Uban sa feverish care, kanang mainiton nga pagatiman, or sa undue anxiety, nga dili angay nga kabalaka. So, sahay natay mga kabalaka. Munang kung mahamtong na ta, mausab na ta, kaning atong mga kabalaka na to, labi na sa atong mga pupidad. Kay uban nato daghan magyudong mga pupidad. So manitaw na madunggan nato nga ang mga dagko pupidad nga kinisulti sa uban nga mga topic sa una nga kinahanglan pod o dako pod o kinahanglan dako pod o pasinsya aron sa pag padayon sa atong buluhaton labi na sa atong pagkatinugyanan sa atong paghatag sa combined offering plan. So ano na ko sa akong testimony Mixon gikan sa akong pagkabata nagatubo mi nga mga nalagid sa pagka-Adventista. Ang akong mga both parents nako puro na mga Adventist niya naka kuan gid mi nga mga tithe giver gid po sila. Kay panahon sa kaming mga bata sa una panahon sa mga
kanang children's division magdaganay kay mangayo galad. So sa akong mother side kay kuha man ni sila, puro man ni sila mga pastor kay siya anak man siya ni Pastor Apolonius Sumoso katong board. So sa una mahinumduman ako to si Uncle Dodo Iliser katong ada sa Davao board taga Panabo. Siya gito yung mga manghinubay na mga luya si lolo niya sa una. Kaya kaning Mindanao, usapan niya siya kakuan, usapan niya kamisyon. Gikag Cagayan, sakay kabayo, mag-hike, aron lang kaabot ko sa Buanga. So gawa sa akong lolo ng himong pastor ng isoon, ilang ang isoon lang mama, si Pastor Daniel, kultoto, taga-name po niya siya. Ang kultoto, Sumoso, wala na po siya. O bago lang namatay po siya, ang Uncle Felipe, Uncle Nonoy dito sa Bicol. So sa among pamilya may son, puro pastor, kuan lagi kanang kuan lagi sa pagka-adventista. Unya ang ako po mga ginikanan may son, kaning among church diri sa Ruhas, anak naman sa Duhinog Church. So bisan ang kahayag nga ingno nato nga ang kahayag sa ikapulo ram gyud sa una ang halad o dili gyud kayo nga intensive yung pareha karon, pero ang among maginikanan na ningkamot gyud nga kanang ilang propiedad magamit sa pulotong si Ginoo mo nang kanang simbahan sa Duhinob ipaningkamutan gina sa ilang pamilya nga madonate gyud para sa simbahan aron na magamit ang simbahan samtang buhi pa sila. Nya dali po sa akong size, sa akong missis, akong father-in-law, si late Alejandro Bufichado. So, kami po sa una. Himo ko ng church pastor sa Hong Kong. Kami po yung tabang sa pag-promote sa stewardship. Ay, nahimo mo po dito sa, naka-addo mo po dito sa Hong Kong. So, sa akong pagtrabaho migsoon, so, ang stewardship, nanagid na instill na sa mga gagmay pa mi. Ngayon, nakatrabaho ko singon sa gisulti ni sa ating introduction, trabaho ko sa DNW Pharmaceuticals, kauban ganin mi dito nila ni Pastor Danny Inato, niya karon na siya sa SPUC. Niya, nagkapuyo mi dito sa balay sa akong roommate, si Sister Nene. Kauban mi dito, ganin ni Pastor Danilo Palomares, ito mi roommate mi dito, mga housemate mi dito. Ilang Pastor Alger Ravillo, ilang Dr. John Coates, o si Sir Rubin, na nakaroon din sa Davao Mission, kauban siguro ni Sir Islao Lawrence. So, ang paghuman dito sa akong pagtrabaho sa DW Mission, nakanto ko sa Manila, nakatrabaho ko sa CMC, no? Colombian Manufacturing Corporation, unya, sister company na sa CMC, Colombian Motors Corporation, nagakuan sila og mga sakyanan labi na sa kuan sa kanang mga Kia, Daihatsu og kanang dayon ako ato Hong Kong, BMW ang ilang gi kuan ginahimo. So pag-abot namo sa Hong Kong migsoon, pero dining panahon na sa Manila ang paghatag og tights dili na kayo murag napalong mo diri kay kuan mong god kana labi na ang imong makauban, puro dili mga ako ray Adventist dito sa pan, pero puro Bisaya kaya ang kagiyan ng Colombian Motors, mga Roa man dis kagayan, mga Bisaya ra, so dali ra mi makakuan. Pero mo nang nakahigayon po tag adto dito sa Hong Kong, uban sa akong missis na dito mi nakahimo sa pag usa og trabaho dito, gani mi nakasal ang among kamagulangan nga anak dito po na tao. Una nga, ang pag-uli sa tides o pag-uli sa tides, nabalik na po nga normal sa akong kinabuhi. Pero ang COP lagi, kaning offering, basta lang kung saan lang yung makuot. Pag humana mo dito sa Hong Kong Mason, nakahimo mo sa paghimo, pag-uli din yun, nakahimo mo sa pagpabalik sa among negosyo sa pamilya, kaya among rice and corn meal, o usam niya siya kapumun pa. At the same time,
nakaitugyanan kami sa Ginoo o nakapalit may uban para pamasahiro. Ay natakdan ko kagaw ikan sa akong amahan, ikan pa sa gamay pa ko. Siya gamanis sa aning galingan sa una. Karon wala naman eh, galingan. Pero sa una, siya gamanis dayon. Naabot siya ay pasayroan. Primero to, Porfira, dayon himong jeepney. Walang pag anhinang mo rin igsoon, kami na ang nagmanis ako mga bansa ko mga igsoon. So, naka itugyanan kami sa Ginoo o usa ka kanter na gihimong dipasiroan niya po ng biyahe o dipolo, ipil, dipolo sindangan. Pero bisag asa tumabot, paabot mi Jinsan, Davao, sa Buanga, Tubog, Mindanao, bisag asa to, Labinao. Na yung mga patay, muna nga ang kagaw sa kalsada na natakdan na gini. Niya, nakahimo gitbiyan namin si Ginoo dayon o kung 2012, nakahimo mi sa pag itugyan namin si Ginoo o sa kaban. Kung mga panahon na, maayo pa kayo ang negosyo sa transport. Ay, sorry, itong una 2012, ako pa yung nakahimo kundi na brand new na gihimo pasayroan. So, may mga ganyan naman pasayro sa Yanga po ni mong truck dong. Muram ni himog pasayroan kasi garan din sa una mga Nissan na mga katong mga kwan, mga Escapade, mga daan na ba. So pag-abot duha ra mi di 4 day nga ban unya nabaligya to siya nya nakahimo na pugo sa lain na pug nga unit at 2018 gi ugyanan na po ta sa Ginoo. Pero atong mga panahon na migsuon nindot pagyud ang pamasahero, ang paghatag sa tithes, ang offering. So ang offering, basta maragyapon nga, basta makahatag lang. Pero pag abot 2019, may son, mauto yung pinaka-worst nga panahon na during sa pandemic. Kaya ang transport, ang kabalotong tanan nga, tibuok, Pilipinas. Nag-lockdown mo to, tibuok Pilipinas, ang transport, wala gid pabiyahiya. Walo may kabulan nga walay biyahe. O nang kubalo ka sa kumpanya sa mga kumpanya nga bisag na nakapa man to, financing man to. Sigo na may nag-down na to. Financing to for 5 years. So, sa lockdown, 8 months yun, wala may bayad. Pero ang, siyempre, ang kumpanya, yan hiyan na ganit may di sa Toyota, taga-Toyota yun, na bargoho ng among unit kay 8 ka bulan, wala may bayad. Yung bangko, sige, ramagyan po na. Ibisang pag lockdown or nai kalamidad, may ingon mga bangko nga, wala may, kwa naman, wala may pakialaman ng lockdown, sir. Nga mga, maningil yun, eh. Yung saan pag bayad nga, wala man may, kwan, wala man may kita itong mga panahon na. So, na-consider na mo nga, ang tarang negosyo, ang galingan, wala na ang pangpamiyahi, marag failure na kayo. No? So daghan among property na wala kay tungod sa among mga loan. Mao nang pero ang pagka maayo sa Ginoo nagpabilin na gyapon kay lami sagdi bisan gigamit ang uban nga tao nga aron makabayad mi ato among gi gihulugan nga ban. So gigamit ang pamilya sa mga realista din sa lungsod sa Ruhas, si Mama Kiring, ipahulami para makababayra na mo itong among itong bayroon na mo nga 8 months na wala may nagbayad. Ngayon nga ito si Dr. Genesis nga di niyo na pahulmon ma. So, mag-asa na mo na sila, wala maipan. Di na masalak pa masahiro. Pero nalipay lang yan yung mga pamilya may isoon kay may matinduanon po ni sila sa ilang mga ikapulo. Unya, nakahimo po sila o plan giving sama sa among ginikanan po sa una sa Duhinog. Mga buhi po sila, nakadunin sila mga property para magamit sa simbahan. Kani pong mga pamilya sa Realiza, sila po ni ang nag-donate aning yuta din sa simbahan sa Ruas. Unya, sila gigani ang nag-primero aning simbahan na nag-amot-amot may, nag-pledge-pledge. Sa mga yun ang uban nga, di na mga yun ang malikayan, di na po makahatag.
sila gini nag-ugman ani simbahan na hangtod na human o napaunta akong PowerPoint makita unta niyo akong simbahan unsa siya kanindot nga nakaani man si Pastor Boycio din eh mo nang siya gi makatestify sa kanindot ang akong lisensya sa saruhan pero mo nang ingon ako nga ang God's goodness ang pagkamaayos Ginoo mao gi nagpabilin kay bisag nagkalisod mi sa among finances pero nakahimo mi sa pag patunga sa among mga anak gikan pa sila sa ilang sa elementary sila naggraduate tanan dito sa Ripolog SDA elementary school si Caitlin si Lois ug si Beryl ng pag high school silang Caitlin kani silang tulog yapon dito yapon naggraduate sa Mindanao Mission Academy kay dito man ko na kagraduate po sa akong high school. Kanya pag college nila, gitabangan kaya bang si Ginoo, nakaadto sila sa MBC, si Caitlin nakahuman ng medtech, si Lois, bago lang siya nakapod ng kapasar sa nursing. O ang kamahura na mo, nasa Kiligan, nakuha si kanya Radtech. So, ang combined offering plan atong mga panahon na din sa among iglesia magsuod permi ko makadungo ni Pastor Mike nga before ni mo na iha maghatag mong promotion sa mga elders sa mga church boards sa church kinahanglan unaw na to at pamilya mo lang among i-zoom meeting na dahil na akong magbataan isuod kay ang among kamaglangan pa sa Davao si Lingling na sa Valencia may na among kamahuran napod sa Iligan. So nag-zoom eh, huging na among pangutahan na sila, oh, ikaw, Caitlin, pila naman imuwan? Sa akong tayo, walang problema kay deduction mo na kay naman sa sanitaryo, maa naman sa Adventist Hospital. Pero ikaw, imong COP, pila naman? Sa 5% pa lang. So, ikaw karon nag 5% naman ka, itubo ni mo na o 10%. Kaya mo na naikwan karon na 10% or more. So, si Lingling po, sugod niya, ang among matunga si Lois, ni promise na po siya maghatag siya sa permiro niyang sweldo ilainan na ganyan niya o 10% sa tithes o 10% sa iyang COP o ang among kamahuran si Beryl bisag allowances ang among gihatag niya pero iya yung ginailainan para sa iyang tithes po o sa 10% po ang iyang COP then kanyang among duha ka bata na pamani bangkod niya sa ako misis niya matay naman ilang mama tagmay pa sila wala po sila yung mga amahan unang naanin na mo karon pero sila karon nagka-practice po na po sila ikaong galingon nga mga envelope o ang usap to sa Western Mindanao Academy so sa among mga kita migzon sa combined offering plan amog yung gi-condense sa Iglesia sa Rojas akong misis ang among income muna ang akong ma-remit niya, 10% ginaiyang gina-kuan po sa COP karon. Gikan atong April. So, pag sugod sa an hour at dawn, kuan na po ang among COP. Kanang kada simana makauli na gini. Gawa sa tithes na 10%. Unya ako nang ginailainan para sa akong maintenance, sa sakyanan. So, uban ang dako nga income akong ginahatag niya mo nang gitagaan niya si COP people. Pero sa ko nagahimo na ko o nagatigong po ko sa ginagmay sa mga maintenance kay kanang pang ligid, pang kins oil, so sa among mga panpod, mga bugas, ako yung nagapalit. Manang ginalainan ako na para sa maintenance. Pero sa akong maintenance, ako po nang ginakuha ang gipod o combined offering plan nga nanako sa 20%. So, gawa sa tithes na ako sa 20%, ako nang gilainan para sa maintenance. Kay, ang... So, din sa One Mig Zone, before sa niadto ta sa MBC, sa Youth Congress, naka-appeal po mi dito sa COP promotion dito sa Calamba. So, nakita mi dito ni ng Pastor Dahunan, kapicture yan ni Minister Junal, pero sa buo lang kami nakapapicture ni Brother Sam, ni Brother
Kuya Nards. So, atong September 26 akong kaingon na, nakaanhi silang Pastor Boyce din eh, o gidugang, o, ang among gusto mong good nga, dili lang ang Hisaruhas din sa among district, kundi sa Tibuokyo district ni Pastor Limbago, na makahimo po sa pagsugod. Kaya uban gani ang Baan Church din na tanawa. Puro na sila kanang COP friendly na tanan, hapit, alos. Sa mua dere, sa ako naman yung mua. Munang sa ibitaw, makaduminin nyo nga diha nga, tungaon ang SPUC. Nagunaw na po ang Baan, dayon ang mga COP promoters dito sa NDM. Murag sila rata dito niya, amung adari, mingaw mo kay amung adari, murag mamay, niya, para magsugo ni uban, ang saon lang gani amung lugar ding napita. So, muna, ang ginawa nalang mahibalo na na. Before ko mo paan magsuon, ang ako, like to mention, ang akong sister-in-law, ang magulang sa akong misis, si Alta Ramada, ato akaroon sa Canada, connected sila sa Sulads, Canada. Nakahimo po ang mga ipasahan uling. So nakahimo po sila sa paghatag ng COP. So ang yung COP, 10% ng COP dito, gina-remit niya dito. Pero naglain mamada siya o 10% po para sa welfare niya. So naman mo yung mga ayaw din sa Pilipinas, ay magkuhan. So wala yung mga ayaw, matigom niya. Munang last month lang, nakapadala siya din more than 40,000 sa iyang katong welfare niya, 10% niya gilalahi. Ang amo pong gihatag din sa among combined offering plan niya po din sa church. So far din sa among pan-mixon sa among church, naanay na 4% usa, 5% usa, naanay 6%, ang 10% po'y daghan, kunya ako 20%, na po'y 13% ang uban. So hopefully nga kaning combined offering plan, kaning paghatag na to, pag-uli na to sa halad, hinaot nga dili na to, kawangon ang atong mga probidad, atong gamiton para sa kimayaan sa Ginoo. O mayingon mi sa ngalan sa Iglesia sa Rojas din sa among dapit sa Western Mindanao tumoy experience with us. Okay, salamat kay Ilirbuit. Payago sa imong nindot kay Minsay. Amen. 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 Pagkanindot. Matahong gawalay sama ang langit, puloy anan na wala pa'y nakahubi. Sa kanunay nagahandong kining kalag, nga mo balik man ang dugay ko na nagitagan. Si Jesus mo balik na gayon ang panahon at pa na ang sugilanon sa kalibutan ug sa langit mamauli na kitang tanan. Masakit ang sugilanon sa pinili, bisan ang imong isun magabudhi, apan salig lang sa sanya dili pagyasun, bisan mamatay adunay kinabuhi. Ang panahon at pailangan
libutan ug sa langit mamauli. Brother Damayo, Aliho, closing prayer. Good day. Tudong ugra? Okay na, okay na. Ambota? Sige. Dalaygon o silimbahon ng mga Diyos. Amahan mo na kasatrono sa kitasyan sa mga langit. Ginoo ni mga tahom nga kabuntagon, dako among kalipay sa pagsapit kanin. Tungod ka ikaw nag-uban o nagbantay ka namo sa tibuok nga gabi sa among Ginoo nga matahom ang katulogon, imo kami Ginoo nga ipabugtaw ni mga taknaa, nakahimo kami Ginoo sa pag paminaw sa mga bulanon nga mensahe. Gikan sa imong alagad, Elder Buyet Belago, ug salamat Ginoo nga itong mga mensahe Ginoo, makahatag ka ng ugdugang kadasig, lamig na sa among pagkapinialan, sa among Ginoong pagkamay na tago. Salamat Ginoo, ikaw kanunay, mag-uban ka namo. O ang uban, nasayad kami Ginoo, ana pag nagadwa-duwa, pag-apil ni ini nga COP friendly. Tabangi kami Ginoo, sa among Ginoong kasing-kasi, na naapagin ang pagkahakog, busa Ginoo. Pulihi kini Ginoo sa among pagkamay na tagon, na kami kanunay magahimo sa paghatag o sa pag-uli sa among obligasyon diha kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw kanunay nagahatag kanamo sa dagha mga panalangin kay amo kini Ginoo nga gitugyan diha kanimo uban sa pasilawan sa mga sala sa ngalan sa bugtong sinuluas. Amen. Okay, salamat kayo Brother Hiram Damayo sa imong closing prayer. Dalaygon kay ang Dios ning kabuntagon nga inigugmang makaigsuunan mga kasiopi tungod kay natapos namo ang among tahas karon nga semana ha sa round 3 nga gidumalahan sa Western Mindanao Conference ug akong pasalamatan ang tanan nga naghatag sa mga mensahe gikan atong pagsugod si Pastor Loncio Guting Jr., si Pastor Rolito Corambao, si Elder Gingging Nantis, si Elder Willard Masayon, si Elder Jim Namukatkat, si Elder Dilinkos, o si Elder Buit Pirago. O salamat kayo sa tanan nga naghatag o dalaygon kayong Diyos nga nakahimo mo sa iyong part sa pag pahat alang sa pagpadasig ka natong tanan. O salamat kayo sa mga district pastor usab nga nag-participate, Pastor Ricky Harliga Jr., si Ma'am Jean Corambao, Pastor Corambao, o si Pastor Sunny Basagan, Pastor Walter Enrique Sr., o si Pastor Sherwin Rivera, o si Pastor Wendell Maligon, o si Pastor Jeffrey Limbago. So salamat kayo nining mga panahuna nga nahuman na usab ang round 3. So dalaygon kay ang Diyos
diri sa Western Mindanao Conference na kami magapasalamat sa inyong mapadayunon nga pagsuporta sa tanan nga nagtambong gayon gikan sa nagkalain-lain mga nasod na nag-atin sa ato nga platform sa atong matagbuntag nga an hour at doon akong gipasalamatan ang tanan mapadayon kita ani kay mao ni ang mga preparasyon nga kita masuod sa Ginoog mausab maandam alang sa pagbalik. So gikan sa Western Mindanao Conference sa among administrators Pastor Arnel Bilasahan, Pastor Luncio Kuting Jr. o si Sir Wilson Bargaminto o sa iyang associate si Sir Ermel Manangkil o sa akong mga kaubang mga directors, salamat kayo sa inyong pagsupport. Mga office staff o sa tanan ng mga kaubang district pastor o mga church pastor, mga church elders, mga teachers o tanan ng mga kaigsuunan na nagsuporta gid niini. Salamat gid kayo. So, kauban ako ng mga counterparts tibok Pindanao, salamat kayo sa inyong mga padayon nga pagsuporta o sa ato stewardship leader sa SSD, Pastor Jibel Simba o sa ato nga South Philippines stewardship director, Pastor Michael Kapapas, ang atong host nga wagoy paglubad nga madasigon gyud alang sa paghimo nini dalaygo ng Dios ning tanan. So ako ihatag ang panahon ngadto sa akong isaaran nga katapusan gapon ang Davao Mission. Pastor Jerry Jose, it's your time. Salamat, Pastor Dodong Boyser. O salamat sa katapusan nga magsusulti nining buntaga sa imuhang grupo diha sa Western Mindanao Conference. Sir, Sir Pialago, mo binti diri sa Davao kanhi si Sir Jojo sa Adventist Hospital, siguro igaagaw to nimo o pag umangkon to nimo nga usa pud ka dasig na mo nga pag umangkon to sab pag umangkon to nabalik na karon siya sa Palawan. Palawan na ang imo dai ang kaliwat sir, mga kuan magini di man basta-basta mga sumuso mga pastor magini ay magini sa Adventista na mga kaliwat o lili na ikapangutana nga kamo nang adasig pod o nakapadasig ka sa sobra 700 ka mga kaigsuunan nga ni appeal ni atong Zoom platform kaganihan. Lay sobra pa sojer. Mura nakaabot ta og 56 sa akong nakita lang ha, wa makakakita sa uban. So 756 nakabati 57. Ni 57. 787. So daghan ang nakabati, Sir Pialago, nga ang imuhang testimonya nakapadasig ni siya. Di lang kay ingon nga ang lineage sa imuhang kaliwatan na ayon sa ino nato sa Adventism o sa Adventista. Pero ang imuhang kaagi nga nagmatinud-anon ka, nagmalampuson ka pag dumala sa imong anak, successful ka nga nakainganyo sa imong mga kabataan nga mag 10% or more gyud sila. So dako kay ning hagit sa matag usa nato niining buntaga, labi na kung musayo mo makabati mo niining Kulo Cabildo nga naunan ni Pastor Michael ug ang Sabaan Church nga ang Baan area o district na sakop sa Baan, halos sila tanan, makaabot na sila og tag 11 to 12 ang disparity nila mga kaigsunan. So atong pasalamatan ang ginuning tanan o sa atong gihimo, ilabi na Pastor Michael, sa imong gihimo nga pagpadasig yun sa matag-usa nga mo appeal nining atong an hour at dawn nga makatabang ni o padasig sa uban. Akong hangyoon ng among auditor sa Davao Mission si Sir Walter Simburyo nga magpadayon ining pagpasalamat o panimbaya kanatong tanan. Sir Walter, it's your time. May buntag sa tanan, mga ison. Buntag ta. Unas tanan, pasalamatan na to ang mensahe sa Ginoo, ihatag ni Elder Pialago. Silingan na mabida, kaya taga Rizal po. Taga Rizal lang po ko. Salamat kayo sa mensahe, sa imong gihatag, ninyong kapuntagon. Una, unas tanan, imuhang gi una gyud pag
giya pagtudlo ang imong kabataan, imong panimalay. O bisan na ngadto sa tibok iglesia, imong handom nga mahimo usab ma COP friendly. O salamat gyud sa imong dako nga atinguha nga ang tibok iglesia makasuportar nini. O ang imong ehemplo, ang imong gipakita, nakahatag usab ka namo og kadasig dinhi sa among mga dapit. Gikan sa buhatan sa Davao Mission, uban sa among mga pangulo diri, Pastor Mirin, Pastor De Bonales, Sir Lawrence Lamira, among gipasalamatan usab ang mga kaigsoonan nga naga tambong karon. Makita si Sir Tundaan na diri si sa Tinining Pirmi Magnesia og gikan sa mga kaigsoonan sa mata cluster nga nagatambungan matag buntag ang atong mga marasigon nga magbubuhat usab nga nagasuportar nagapaminaw niini nga programa sa kabuntagon ang mga LAs ang atong mga magtutudlo sa iglesyang tulungan. Salamat kayo sa imong sa makanunayon nga pagsuporta marasigon nga pagpaminaw niini mga programa. O salamatan usab ang atong mga administrator nga sa kanunay usab nagasuportar nini. O ini lang ang akong ikahatag nga pagpadasig usab ni takang sapuntagon ang ibalik nga to kang Pastor Jose. Salamat Sir Walter, salamat sa atong mga kaigsoonan. Dili na mo mamensyon tanan apan ang inyohang presensya nakapadasig ka namo nga kita magtininood nini nga panawagan nga kinahanglan kita moapil nining 10% or more. O kami dinhi sa Davao Mission, kami magaingon. Experience it us. Back to you, Pastor Boyser. Okay, salamat kayo Pastor Jerry Jose, uban ni Sir Simborio, o adto ta sa Sambuanga Peninsula Mission. Pastor Pipito Natividad. Good morning, Pastor Dodong Boyser. Salamat kayo sa higayon imong gihatag. Labos ta na atong pasalamatan ng Ginoo nga nahimo pagtapos nimo ang ikatulong round sa ato nga an hour at doon. Pagkanindot kayo sa mga speaker ng mong gandam. Thank you so much, Elder Buit. Pelago, silingan naman ta diya. Kay kita-kita naman ta, naramang kasdohinog, naramang may sa sindangan. Okay, so thank you kayo. Classmate pa ta, barkada pa ta sa MBC sa una. So, nining buntaga mga kaigsoonan, ato nga pasalamatan ang tanan ato nga mga participant. Tapos tanan, hindi pa kumato sa greetings akong ipabalo nga ugma sa buntag, sa Buanga Peninsula na po mo'y magdala hangtod sa sunod nga Bernice. So, taga sa Buanga Peninsula nga na ay mga schedule, upil lang ato nga mga speakers, o ato nga mga na-assign sa mga program, na nasa inyuha nga mga program sa ato nga ZPM announcement. So nining buntag atungan yon si Elder Junard Maraon. Elder Junard Maraon sa Salog. Napaka sulod pa kay Elder Junard. Elder Junard Maraon. Apa? Wapa na kay exit. Okay. Ayong masok. Ayong buntag Pastor. Ayong buntag. Salamat kayo tagda ko nga ang ato ang don worship nagapadayon sa ika 161. Salamat kayo nga patingada na lang may nga makamata may alas 3 pukawon na may sa manarunda siguro. Sayo kay may makamata dayon makaadik. Makaadik dayon dinis sa atong iglesia sa Salog. Atong ipanginig kamutan nga atong ipromote ang ini nga programa o ubay-ubay na nga nagasuporta ni ini nga mao nga COP. Salamat kayo og akong
pinimbaya ang tibok ng mga luminaw sa kalabuntag, labi na sa Iglesia Salog, Elder Sidjor Tamala, Sister Roche Española. Back to you, Pastor. Again, salamat, Elder Junard Maraon, sa imong pag-greetings sa ato nga mga kauban nga nagsiupi din na sa Salog District. Gikan Lisbotan sa Buanga Peninsula Mission, kauban sa mga administrators, mga kauban sa departamento, mga office staff, ang ato mga district pastors nga na magkugihon kayo sa pagsunod. Labi na gyud karon panahon na nagtapok na sila sa LMS, sa SPUC, tungod sila schooling. Ang ato nga mga magsunod kayo sa COP na di katapok sa LMS. Regards sa iyo tanda, pagkugitan mo toon niya mga bata. Salamat kayo. Ato nga mga elders sa matag simbahan, mga church officers nga kanunay nagasunod, ang ato nga Heaven Bound Global Prayer Ministry, ang ato nga mga kapartner sa nagsunod sa COP, sulod o gawas sa nasod sa Pilipinas, o salamat kayo sa inyong pagsunod. Kauban ato nga mga counterpart sa matag mission conference sa Mindanao, padayon ato ni atong kadasig pagsuporta sa atong stewardship director sa Union o sa stewardship director sa Southern Asia Pacific Division. Ako magaingon, gikan diri sa Buhatan, sa Zamboanga Peninsula Mission, experience with us. Back to you, Pastor Dong. Okay, salamat kayo, Pastor Natividad. Dito mag-usig panahon, ato ta sa Central Mindanao Mission, Pastor Libby Campanero. Pastor. Yes, good morning. Thank you so much, Pastor Boyser, sa katapusang adlaw sa imuhang ikatulong around. Okay. Ining buntaga, ato ihatag pa naman, Pastor. Katani. Katani. Diha si mong silda. Maayong buntag. Good morning. Good morning. Sige, bira sige. Na. Bira. Good morning. Unmute, unmute. Na, pagkamata patan, ining buntaga. O sa manindot ng mga mensahe na makapadasig na ito. Nining ato ang journey sa ato ang promotion sa ato ang COP. Labi na ganyan sa ato ang pinakamadasig na tigpasiugda sa ato ang Directors Union, Pastor Michael Kapapas. O sa tanan ng mga kauban niya, nining buhaton. Atong muhatag sa refleksyon ni kabuntagon ng ato ang communication director Pastor Romel Subika atong ihatag kaniyang panahon. Hey, good morning everyone. Happy morning mga ka-COP. Good morning, amigo ko. Kamatan og daregon ng Ginoo. Umigo diya. Salamat. Again, would like to commend the program of our stewardship director from SPUC down sa iya mga counterpart dala sa different missions and conferences. It is always the best way to start the day nga kauban sa Ginoo o pagpainumdom sa atong obligasyon diya sa Ginoo. O salamatan nato si Brother Boyet Pialago. Gisugdan kaniya sa statement nga gaingon sa Stewardship Council Stewardship on page 159 ganina. O gula ko na sa iyo that every good gifts and perfect gifts should be employed for the glory of God. So nindot gigayo ng paminawon no ngang tanan-tanan nga kaptangan nga gipiyala sa Ginoo sa ato kinahanglan atong gamiton og alang paggamit sa buhat sa Ginoo kaysa mananagian ining tanan. Dira natay daghang daghan nga mga experiences sa kinabuhi sama sa kang Brother Pialago nga kung atong kinabuhi ang pagkapinayala nato may mahilayo tas Ginoo muraga diligid maayo ang atong lakaw sa atong pagkinabuhi. So again, salamat kayo mga kauban sa buhat o labi na gid sa tanan nga mga kaigsuunan nato nga kanunay nagasuporta nining buluhaton sa taas-taas na gigang panahon nga kining programa nagahatag ka natong inspirasyon pagpahinomdom sa atong obligasyon diya sa Ginoo. O salamat po sa atong mga kauban diri sa Central Mindanao Mission, atong mga kauban, yung mga magbubuhat sa
field o sa atong mga kaigsuunan nga nakiguban karon o dako kayo ang kausaban, dako kayo ang mabuhat nga kalambuan sa atong iglesia pinaagi nining atong programa o sa akong partner Pastor Kampanyero, sa katani o karon sa mga magbubuhat nga nga karon maing buntag kanyang tanan din sa Central Mindanao Mission nagaingon experience with us. Pastor Katani. Okay. Gikan dere sa amo ang sildang na himutangan. Pastor Silda. Emar Kabasan. Pastor Arman Lantaka. O Pastor Emisyon ang naadaya sa inyong silda. Pastor Haji Sing Sing. Study mo mayo diya. Pastor Lino Igay. O sa amo ang pinakagwapo, dasig na stewardship director. Kami mo ingon. Po kayo. Experience with us. Thank you, Pastor Dong. Salamat kayo, Dinyo, sa Tidon. Pastor Libby Caballero, buwan sa iyo mga kaubad niya. So, salamat kayo. Kita mag-usig panahon at tuta sa North Central Mindanao Conference. Pastor Libby, bye-bye. Okay, ato pasalamatan ng nato nga mensahe karon. Pagka nindot kayo, no? Nag-meet. Nag-meet man ta sa Mountain View College tungod kay nagkahimamata dito pagpa-picture sa tarpaulin dito. Kanya akong dito pa na ako nasairan ng ang imong asawa di ay akong parente. Si Nini. Parente na pod. Parente na pod. Tungod sa Bupitsyado, kanya nanaslay connection sa mga. O, oh, so, parinti mo nga iba. Muna nakabintaha. And dito pa ko kabalungan na din si Nini. Nanay sila ka po yun sa kawan. So na, dipulog na sila. Ruas dipulog. Hanap na. Si Basi, mabot ng panahon. Makabisita po ko na sa inyo. Ha. So, salamat sa imong pagpadasig karon. Nakahatag og maayong kalig-on sa matag-usa ka na to. O, ano ka mapanyumduman kita no so karon adlawan na human pod ang cluster 1 na ako sa Iligan naka-sponsor sa atong morning devotional nga mga refleksyon so ako ang gipasalamatan ng akong mga kaigsunan karon og mga district pastor nagkadaghan nami karon natandog gyud at mga maestra mga pastor o atong mga direktor nga nagatambong o gani among mga scholar pod ngay na po sa silda po, kauban sa inyo ha. Sa Ilimis, no? Nasaan ni Pastor Kanyiti dia. Sukunol. O Pastor Munal. Nalimot na ko suban kisa po itong ilang mga kauban dia, no? Nasintensyahan na rin na sila. Kinala mo sila dia. Maningkamot gud sila. Naroon makahumag-eskwila. So, sa akong mga director, sa akong mga administrator, o si Pastor Simba sa division, si Pastor Michael Kapapas na sa union nga walay pagpuwas. Hapit na good mabot ng December, no? So, ato pasalamatan ng Ginoo nga nakalahotay kita hantod ning takna. Praise the Lord for that, no? Ingon ni sa taga Western dito nga pukawang yun ta ba? Pukawang yun ta. So, muna siya nakalindot, no? So, we praise God for that and I hope we ato gini padayunon hangtod nga mauyog ang tanan no dili wala dito sila ni Brother Buyot grabe daw ang ilang mga challenges so we praise God for that so ako magaingon experience with us back to you Pastor Boyser. Okay salamat kayo Pastor Libby bye-bye sa kagayunan og ato hatag ang panahon ngadto sa Southern Mindanao Mission Pastor Dante Dabukol. Salamat, Pastor Dong. Sa kahigayunan, at least, di na mo ma-determine ba ang imong pasunod ko. Panagi ka na sa bilibit. Salamat kayo, at least, nahuman na gyud ang ikatulong round sa Western Mindanao Conference. O nakita mi sa inyong presidente din eh, sa Ayas o kung dawin na po siya pa uli pero nakalag-in gihapon siya
sa ato nga Zoom ni ining kabuntagon, akong i-greet din na si Elder Arnel Binasahan. O akong pasalamatan ang mensahe ni Elder Boyet Pialago nga naga-focus may tungod sa mga propiedad nga kinahanglan bilhan o dili punggan o naadinas katapusan nga bahin nga ang Ginoo wala nagakondinar sa gitawag nga savings bisan pa sa mga shared nga mga funds or mga investments apan ang gikondinar sa Ginoo kining paghingapin or gitawag ni sa English og the feverish care. Grabe taw, grabe na gyud nga pag at pag mainito na gyud nga pagatiman o kanang gitawag undue anxiety. So mo nang mga nahitabo sa atong mga previous nga mga investments scam. So salamat kayo og nalipay ta sa update kanunay sa atong mga disparity. Wala lang na project tungod kay problema sa gadget apan na plaster na. Ay Pastor Mike, ang kumustang disparity sa mga missions and conferences? Excited na pud kay mi mo tan-aw. Basi na anak kay di ta din ha. O wala pa man napasa nimo siguro imo ha. Ako'y pinakauna din ha nagpasa nimo. Oo. So, tulay panawagan nila nga i-submit na para makumpleto na. Katong gipicturean ko na ako sa imo nga kuan ana din ha. So, ay kinanglan August, August ang kinanglan. Oh. August para sa pag-exicom na. Mm-hmm. Ah, okay, unya, okay. Para lang ko. Gikan dinhi sa Southern Mindanao mission akong ihatag kang Pastor Mernil Nikia ang panahon. Ang ato Dok, district Dok. Pastor sa Arakan 2 district. Pastor Mernil, it's your time. Pastor Dabukol, Dante Dabukol, sa opportunity ako mag-ingon sa Wadikap as a way of greetings, no? Medyo dugay-dugay ko sa Thailand, Tracy Katuig, maunang akong way of greeting karong buntaga. Ako lang magpasalamat gayod sa atong speaker karon si Elder Boyet. Ang akong take, ang akong gusto i-emphasize is the power of accumulation nga ginasulti diri, use it for God's work and God's glory. No, nindot kaayo nga punto nga gusto nako nga murag tagaan gamay og pagtagad. So dagang salamat Elder Boyet ni ana nga idea. And then I would like to also greet sa atong mga administrator sa Southern Mindanao Mission, Elder Wilnie Miado, atong president, executive secretary Pastor Enriliata og ang atong treasurer Sir Aldrin Hiramil. Og usab magapasalamat ako personally sa kay Pastor Dandy Dabukol tungod nga 2 years before ta ni adapt aning COP gayod kaysa una OOP pa man to, siya gyud ang ni introduce ni ining idea kay usa ako sa mga elder sa una bago ko nag-join sa Southern Mindanao Mission. Ingon nako unsaon nato pastor, unsay advice nimo nga maka-raise kita og dako nga pundo arang alang sa atong iglesia. Kay nakita nako among iglesia with 200 members, more than 200 members, 5,000 ragyod ang among pondo at the time. So nang problema mi unsaon. Apan daghan salamat Elder Dante sa imong pagpasabot gayod sa kini nga programa. No, usab sa kay Pastor Michael Kapapas, ako magaingon, thank you for your passionate leadership, no? Sukad pa sa unas Mountain View College na abtan taman ka, ingana na gyud ka passionate ang atong stewardship director, no? Og kauban usab sa kay Pastor Jibel Simba, kanhi nako nga seatmate sa church choir og sa Hilltop Choral. Unya nagkita pud mi sa South Asia Union Mission when he was the youth director in Malaysia. Unya karon nahimo na natong SSD stewardship director. Dagang salamat sa iyang leadership, no? Bisaya gihapon. Dagang salamat. Unya akong ipanimbaya pud diha ang akong missis, no? Si Ma'am Honey Lou Fordanikia. Naapod siya karon nagsubaybay. Yan na po'y pipila ka mga persons lang akong i-mention sa Southern Mindanao Mission. Ang akong kanhing teacher, Ma'am Edin Bunda, Filipino teacher na ako sa una sa President Rojas Academy.
na og sa Education Department under sa kay Pastor William Galagnara, daghan man na sila. So daghang salamat sa inyong kanunayong pagsuporta ini nga programa. Nakita po nako na diyang SMM teacher staff, SMM office staff og daghan nga mga district nga akong nakita diri nga daghan ang ilang participants. Ako lang i-mention very quickly: Midsaya, Pulumulok, Fatima, Jensen Central, Alameda, Banga, Esperanza, Glan, Cotabato. No, og mauna ang akong nakita. So daghang salamat kaayo sa atong mga akong fellow district pastors og sa mga ADAP pastors sa inyong pagsuporta ini nga programa. Na ako'y gamay nga ibilin ka na to. Magaingon ako, kini ang inyong kauban sa buhat Pastor Mernel Dinikia sa Arakan South District. Nga magaingon, ato nang nadunggan, ato nang nakitaan, ato nang naeksperyensyahan. Busa, awhagon ko kamo, experience with us. Thank you. Thank you very much, Pastor Mernel. I like that statement, Pastor Mernel. Usan ni sa atong madasigon o nagpaluyo kanunay sa atong kampanya sa COP o sa tanang mga Southern Mindanao Mission participants nga nakahimo sa pagkiguban kanato, Brother Boy Alviso nga nag-open usab sa iyang video, Pastor Eddie Rimonde sa Magpet. Thank you very much, Pastor Eddie. O ang Lotte Church kaganina, pero pag human na po, nag-close na po sila, kayo mo padulong sila sa ilang exercise. Pastor John Tangayan, Brother Boyet Roscha, Dr. William Gagnara, nga nag-open sa inyong video o sa tanang mga kaigsuuna nato gikan sa Southern Mindanao Mission. Atong ipadayon ang pag-implementar sa atong COP aron kini makaigo o makapahimutang sa naga kaigo nga pamaagi ilabi na sa pagsuporta sa buhat sa Ginoo o ang iyang buhat mulambo o dugang o ang mga kaigsuunan nato mapanalanginan o gikan lamang din sa Southern Mindanao Mission. Ako magaingon, experience with us. Ayoko na sa iyo, Jess. Doc, morning. Okay. Salamat kay Pastor Dante Dabukol o Pastor Nerner. Thank you, Pastor Dong. Boy, sa'yo. Higayon gatag atutas sa North Eastern Mindanao Mission, Pastor Roger Jimenez. Kung wala si Nasi Pastor Dilapinia. Ayong good morning. Kaya nga ni ko, asa itong... Ngayon punta, gusto nan. Siguro wala si Pastor Jimenez because na siya ay travel. So, again, salamat tayo sa muhang experience ngayon ipagdala ni mo sa atong devotional this morning. Lagi no, natay itawag power of accumulation, mahimo gining tunglo mga kaigsuunan kung dili ito gamiton sa, para sa buhat sa Ginoo, kung ato lang gamiton para sa pagkalingon. O ingon man sab, stated man to ang devotional nga din gihatag sa tuan ni Elder Boyet, balipayon punta kayo sa experience muning kanindot kung wapil tayo daghan tag makatuna nila sa iyahang experience lahi pod lahi og kanang gitawag nga lahi klase nga mga experience mo na nga ato gid ning paningkamutan nga mudaghan ang ato nga mga kaubanan mga kasiup nga moapil aning kausa ang don reflection. So salamat kayo Elder Boyet, diri sa Butuan Riverside, dili anak kasayon ang pagpadako sa buhat sa COP. Labi na sa una nga wala pag ini ni full force nga gi promote. Mao na nga ayaw kabalaka na aman silang Elder Junald, mao ni ang akong
partner din sa kung sa amuang district. Kaya kung wala ni sila, kamang po gihapon siguro ni mo nang ipisinter man ang baan kauban sa Butuan Riverside mo nang na kita ninyo nga nagmedyo na yoy dako kayo nga kalambuan ang district nga ang uban na nagyod napaw na ang ilahang nga kitawag nga COP sa imo hadya nga imong giingon nga sa imong district sa tuang district diya sa inyo nga lugar nga ang inyo pang church ang kusog kayo sa COP by doing nga kanang imuhang gibuhat karon nga imong pamilya imuha nang gi kon imong mga anak bisan ang imong kauban sa panimalay imo nang gi encourage about ana diha ka mosugod maghimo mo pod og team diha sa inyong distrito unya uban sa guidance pod sa Ginoo unya patambag pod ang naman pirmi nato pwede man makontak nato si Sir Jonald pwede ra nato siya duulon o pwede ra nato siya chatan kung sa mga pamaagi kay mauna nga pamaagi nga mapaspas ang district nga matakdan nga mahimo kong COP friendly. So salamat jud kayo no dako kay kog nakuha nasab nga na akong mahimo sab sa pag padayon og duso sa buhat labi na dinhi sa atong kausa sa COP. So sa ngalan sa Northeastern Mindanao Mission sa atong pinlangga nga stewardship director Pastor Roger Jimenez ingon man sa among sa ato ang president sa kaumahan sa Northeastern Mindanao Mission, Pastor Ovos, o ingon man sa among executive secretary, Pastor Di Domingo, o sa among treasurer, Pastor Cyril Baal, o sa tanan na mga mga pinlanggan directors, and kauban ato ang mga kaubanan church, ato mga district pastor nga naadri kanunay nag-suporta, ang Northeastern Mindanao Mission magaingon experience with us. Balik sa imo, Pastor Boyster. Okay, salamat kay Pastor De La Pina. Ug ato isunod ang panahon sa katapusan Northern Davao Mission. Pastor Julie. Thank you Pastor Boyster sa inyong third part. Good morning everyone. In behalf of Pastor Julie Esteban, the Northern Davao Mission Stewardship Director, Pastor Raul Imnasi, magpanimbaya sa tanan nato ng mga kaubanan sa NDM. Sa ato ng mga administrators, Pastor Seth Swan, na nakaroon sa Cagayan de Oro City. Ang atuang Executive Secretary, Pastor Jasper Love Panuncio, our Treasurer, Sir Lloyd Chinedo. Kami mapasalamaton sa mga eksperyensya, mga testimony nga ato na dungog, labi na karong buntag from Elder Buyit, nga dili lalim as a raised Adventist in the Adventist family. Usahay murag mahimo ng tradisyon ang paghatag apan nakasustain bisan pa og nawala kadiyot apan karon nahimo nang nagbalang puson ang iyang pamilya og iyang pagdumala sa iglesia og hinaot nga kini makatakod pod sa uban sa iyang tibok distrito og mayon man sa kinatibuk-an nato nga naka-appeal karon sa maong at dawn worship. O akong kauban, Sir JC Alfanta, tingali doon na sa ipanimbaya. Dagagayang salamat, Pastor Imnasi, ang atong Sabbath School Director din sa atong buhatan sa Northern Davao. Gusto na kong pasalamatan ang 22 na to ka mga district pastor, church pastor nga nakasulod karon. Murag nag-improve ang atong mga pastors nga nakasulod. O pasalamatan sab nako ang 18 ka mga distrito nga nakasulod, especially ni si Ridi Laurenti, si Gaboy, o si Sir Fernandez din as mapaka. Salamat kayo sa pagsulod karon. Gusto sab nako pasalamatan ang atong mga promoters nga nakasulod karon, the person of Sir Hinita, sab ang asawa sa atong Stewardship Director, Ma'am Esteban. O si Ma'am Shirley Espina, salamat kayo. Brother Sheldon Sibala, salamat po kayo, sir. O kini mga Mundero family. O doon na po ipipila ka mga maestra nga nakasulod sa na kong pasalamatan. Si Ma'am Binliro o si Ma'am Musita. Gusto sa na kong i-greet ang
akong ugangan diya sa kwan sa Dumingat. Pastor Boyser, na ako ugangan diya sa Likabang. Kung i-greet sila, eh, dili man layo na sa mo. Kaya permanente man kugaan na din na. Mr. and Mrs. Roa. Roa ang apelido. Okay, salamat sir. Parintina ni Duterte. Oh, akong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga nagsuporta ni ini. Laom ko nga dili ni maundang karong tuiga na punta tay second round ani kay dako kay nig ikatabang sa atong iglesia. Nagtuo ko nga ang Dios na lipay ani atong gihimo og ang yawa pod in the same time na subo ani kay ngano naibalo man siya nga kung daghan na ang pundo sa atong iglesia makahimo na gita sa pag full swing sa mga program. So salamat sa imong speaker. Na encourage kay ko karong buntaga na dili di ay sayop ang pagtigom para sa Ginoo. Kay kamao naman ta mubahin para sa Ginoo. Back to you. Pastor Boy, okay, sir. Salamat kayo sir Alpanta o ni Pastor M. Nasi sa inyong mga greetings uban ni Ma'am Esteban. Sa di pa na ko ihatag sa atong host gyud, ako nga i-greet ang atong usas mga elders sa Nabalan Church, si Elder Buit na nag-birthday karon Pambaw, karong adlawa. Happy birthday, Brad Buit. Arita, ako karong birthday, Brad Buit. Sa kang Pastor Michael Kapapas. Mamahaw mi diyan niya. Dari mo niya. Happy birthday. Happy birthday, Bern. Happy birthday. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Dool pa lang unta. Welcome. Ako diyan niya. Are niya, Pastor. Happy birthday, Bern. Happy. Sali. Happy birthday, Bern. Happy birthday. Nakita lang ko din niya. Thank you. Bern, happy birthday. Pastor Boyser, asa lagi sulti ni mo? Ano, happy birthday, Bern. Niya mo. Amin. Na asubuhin panahon Pastor. Oh, Michael, Kapapas. Praise the Lord. Good morning. Good morning. Okay, salamat kay Pastor kompanyero. Salamat kay sa mensahe karon nga buntag. Actually, para nako Brother Filson ang pinaka epektibo og dunay gahom ka amen. Paabot sa mensahe kanang ikaw mismo naka-kumbinsir sa imong pamilya. Dako na ka ng kadaugan. Ang iglesia mo sunod na. Kay, amen. Amen. Ipokontin ako. Total. Muhimo ra man nag-arka ang uban. Mutabang, pinulili mo sakay. Pero karon ka naka-experience naman ta. Naka-experience naman ta. Kahimu tagar ka, dalo na ito ng pamilya, og ang uban pa. Musa, salamat kayo. Amen. Minsay, karoon ka puntag, Father Panis, di kira mo yung kagwanda, masulti na mo yung ka. So, karoon, dili na arka. Kung dili, kinaiya. O kay ang kinaiya, di man pwedeng masakyan at ramang yung kinabuhian. Unahon na ito itong pamilya, dayon ato iglesia o niyang kalibutan ang dahon na to sa pag-ingon. Amen. Experience with us. Thank you. Pastor Dodong, happy day ko niya duwi kay Mama Tita. Oh, thank you. Tumra daw ang kaon so. Happy birthday everyone. Happy birthday from PH. Okay na yung signal diyan sa LMS. Okay na yung signal diyan sa LMS. Patay-patay ang kusinan. Daghan ra ba mo diha nga participant? Daghan mo diha nga participant sa atong anaor atorship. Okay. Sir, sa tanan na sa sulod sa silda. Binsihan naman na sila. Nay silda dito sa ayas. Dito. Sa Pauleon, sa silda.
Kaganaan niya. Kaganaan ang forward mo diyan sa Silda. Good morning. Walo ka buk na among gi-forward sa Silda. Pastor Mario, good morning. Salamat kayo. We give glory to God. Gamit po si Ginoo, Pastor Divinidad. Bye-bye. Happy Friday, happy preparation. God bless. Okay, advance sa congratulations sa CPM. Yes, ugma, sugod na, sugod. Partner Pepe, imo na sad. Yes, good morning, partner Levi. Ugma na po, ha? Kami na po, imo sugod, ugma. Ugma, salud, pastor. Ugma, si imo, kwan, no, Davao? Muraog. Ko kay ka-memorize kita yung sunod, pag Davao siguro to. Dabaw to, Dabaw. Sato pa, last week na yung birthday rin siya. Ika-fourth na ng inyo, Pastor Pet? Ika-third pa. Third. Third round pa. Sato pa, last day yung last week. Jordan, napakas ayas. Oo, niya pa ko dali. Sister Island, good morning. Dua kadlaw dali karon. Okay, sige. Kailangan po ninyo nga at least maka-declare yung mga doctor. Wala pa ni. Good morning. Oh, kana. Kamusta tong apo niya? Pepet. Kita na din sa mga. Sir Piala ko, good morning. Salamat sa imo. Ayan, partner Libby. O, naitapat. Constancio Parcon, good morning. Minggo yung mga asawa si Hugo. Ala ba? Well, kadya. Basta ba ko? Okay lang kadya. Good morning, Katanan. Happy Friday. Salamat, Pastor Katani. Oh, sa ako ang mga nag-angkor, anong si Manaha? Sige, countdown ta. Mag-worship na ta. Three, two, one. Bye, everyone.